tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, niduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Pasyon na sa pitukapung sa itong ginuugi ka sa cross. Doon ay panultihon sa kaalam nga nagkanayon, nil bolitom ni si precognitum. Dili kita makahigugma sa kapagkamao nga wa na to masayri. Makinigugma ko magigsuon, doon ay usa ka singgit, gikan usa ka nagingutas sa kamatayon. Singgit nga nagpiawas og pagaw tungod sa tuman nga kainit sa tibok adlaw yadtong unang Biyernes Santo. Pero moray singgit nga milagbas sa langit og mipunta sa dughan sa makagagahom, singgit nga nagliupo sa pinanggang anak nga dili kabalibaran. Doon ay usa ka daghong yadtong gilansang sa krus, daghong nga naukab ang mga lubong sa Jerusalem ug nabanhaw ang mga balaan. Kini nabanhaw nangadto sa Jerusalem, nakikita sila mga minahal sa kinabuhi ug sila mahigala. Misumbong sa gahom sa kamatayon ni Jesus. Nga pinagi sa mong kamatayon sila nabanhaw mo'y garantiya ug pasalig nga ang kaluwasan ug pagkabanhaw may tabo kanato. Labaw sana nagmatuon nga doon ay usa ka Diyos nga tinubdan sa kinabuhi. Kaya lagi ang Diyos mingon, ako ang Diyos guwan ay lain, mo'y makapataw sa katao, ug mo'y mukuha sa kinabuhi sa katao. Doon na ba'y dugo nga mulabaw sa bilis sa bisang bahandi o bulawan? Dugo nga gibayad aron paglukat kanato nga naprenda nga tos kasalanan. Nabaligya ngadto sa talikala sa kaulipnan. Dugo nga bililhon labaw sa tanan. Kay way bahandi og bulawan nga makatupong niadtong maong dugo nga mibayad sa atong mga sala. Gibayran ang atong utang ug kita nga napanag-iya sa kaaway sa Dios, gilabni ug kita nahimong gawasnon sa kaluwasan tungod kaniya ug siyang dugo nga mo'y gibayad sa atong kasalanan. Og doon na ba'y kapildihan nga nahimong kadaugan sa kanunay sa matag usa nga nagpuyo ning kalibutan nga gihimo sa Dios sama siyang dagway. Tao nga gitubo sa Ginoo tungod siyang gugmang way kinutuban. Mabasa man kana sa katluag tulo nga kapitulo sa Jeremias, tudling 1 nga mingon ang Dios. Kay gihigugma ko ang tao sa gugmang way kinutuban ug way katapusan. Doon na ba'y kapildihan nga nahimong kadaugan? Ngani, ni bahakhak og katawa si Satanas kay siya nagtuo nga kadtong paglansang siyang kaatbang kapildihan. Wa siya masayon
nga gisuwat ni San Pablo sa Hebreo 2:16 nga si Jesus miambit sa kamatayon aron mapukan ug mapildi niyang tagiyas sa kamatayon nga mao si Satanas. Yan siya ron paglumpag sa mga laang haylo ug ulo-ulo ni Satanas aron kita masud sa laang pagbalik sa kaulipnan. Usa ka kapildihan nga nahimong kadaugan atong tanan. Kini mga igsoon makapahinomdom kanato sa ka baligho sa kinabuhi nga sa larangan sa kapildihan mo katawa ang mananaog apan ang yawa nga nakadaog gilubong na usab ngadto sa kahiladman sa kapildihan. Bisan pa niya na atong masayran nga usa ka maayo nga mahan una mamatay. Andamo niya ang dokumentog testamento nga mahimong manunod ang iyang mga anak. Panulundon o rin siya. Mga hinigugma ko mga igsuon ang panulundon nga gibili niya kanato. Alang sa mga paraygong anak nga mangandoy o ginahan, mapinanggaon nga inahan. O sa usa ka inahan nga puno sa pagpangga o pagparaig sa mga anak. Huwag lain, mo si Birhen Maria, gibili ni Jesus alang kanato nga mahimong inahan. Kayang pagkinahan ni Santa Maria na puribahan og namatudan, pinagi siyang pagpangga kang Isus, gikan sa pagkamasuso, gikan sa pagpanganak, pagkamasuso, gilutos sa mga kaaway aron pagpatay sa bata, apil ang inahan. Namatudan ang inahan nga sa panahon sa krisis sa kalisod sa pagkaon, wa manghandoy sa lami ang pagkaon. Wa mangandoy sa mga dayan-dayan nga kalibutanon og mahal nga saput nga igsusulob. Ngani namatud-an na yang kaisog og pagpangga siyang anak. Kaya ngay man ta siyang mudagan palayo niya itong hitabo. Nga labing makalilisa nga kasakit kagulanan nga naptuman ng gisulti ni Simeon nga mulagbas ang mahit nga espada si mong kasing-kasing kuni mong dawaton nga ikaw mahimong inahan. Inahan sa manunubos. Ang mahal nga Birhen mitindog, bisan gitayog ang tibuok niyang galamhan sa kasakit o gagawol nga nagsudong sa makalilisa nga kasakit o pagdagmal, umapait nga kamatayon siyang anak, nibarug siya. Iyang gipakita ang kaisog, iyang gipakita ang gugma siyang anak, unong bisan sa kamatayon siyang pinangga, andam siyang mudawat sa kamatayon, pero sa kaisog, aron mapakita niya ang pagmahal siyang anak, nga nagkinahanglan kaniya, nibarug siya. Mao nga si Jesus, wa magmakuli, paghatag ka nato ginahan mo, pangga ka nato sa kalisdanan o kasakit, siya ang bugtong tao sa kalibutan, nga unsay pangayuon sa maong inahan sa anak, dili balibaran. Irensya ka na, nga natandog ang ato mga igsuon nga mga dili katoliko, kay sila dunay anak nga manunubos, apan way inahan, nga takos nilang kadipigan sa panahon silang kalisidanan, ang maong inahan muda sa itong mga pagbati. Bisan dili pa nato mabugat sa itong ngabil ang atong pangandoy. Ang maong inahan masayod mo sumbong siyang anak. Aron kita dili balibaran. Kaya ang pag-ampo sa kainahan nga to sa anak na sulat sa unang libro sa mga hari, uluhan 2, versikulo 19 nga to sa 20. Nagingon nga ang pangamuyo so sa kainahan, dili balibaran sa anak. Gawas lang ko ng anak, tao lang, nga mahimo tili makabalibad ug dili makahatag sa pangayuon so sa kainahan. Apan nahitabo sa tanang nahitabo nga ang iyang anak, Diyos nga makagagahom, way di mahimo siyang anak, kung sumbungan ta sa atong suliran ng maong inahan, nga muhagawhaw nga to siyang pinanggang anak, ug dili siya balibaran. Usa ka panulundon nga dili mailog, usa ka panulundon nga bililhon natong tao, kay mo may tinguha so sa katao ang pagpangga so sa kainahan. Ngani sa panahon sa panggubatan ang usa ka sundaong maigo sa bala, musinggit, malimot ganay pagsinggit sangan sa ngamahan, apan ang pong mama, nanay, malitok sa ngabil so sa kasundaw, kay buot niya ihunghong siyang kalisdanan o kamatayon. Ang katapusang pung ngadto siyang gipangga nga nagmahal kaniya ang inahan. Mahimong ang tibuok kalibutan magdumot kanato. Ang mahabilin
nga magpangga manalipod kanato bisan kita sa lawayon, bisan kaha kita makasasala, ang magpabilin nga manalipod ug magtupad kanato mga atong ginahan. Usa ka erensya nga gipangandoy subang tinuhuan nga unta makabaton silang pagbati ug pagmahal ug pagtahod nining babae nga giumol sa grasya na tao gikan kaniyang manunubos dili sa pagtiunay sa babaeng lalaki kundi sa gahum si Espiritu Santo. Erensya nga takos natong handumon. Panulundon nga matag usa kanato maninguha sa pagtudlo sa tong kugalingon sa pagsunod sa kaputli ni Maria, pagsunod sa kamapobsano ni Maria, ug makasunod sa may nantuson sa mahal nga Birhen nga mao si Maria. Unang panulundon nga gibili ni Jesus alang kanato. Mao nang mingon siya siyang igagaw nga si Juan Evangelista, Filius ipse mater tua. Og mingon siya siyang inahan, Mujer ipse Filius tus. Buti ba sabot nga aniya ang imong inahan, anak, aniya ang imong inahan. Pero magkapaibong kay gitawag niya ang babae. Si Jesus wa masayop, ang atong Ginoo ang magpasabot nga siya wa na ipagtahod siyang pinanggang inahan kay gitawag niya ang babae. Apot buot niyang itudlo nga wa na ilaing tao nga babae nga gisulti o gilitok samahan nga mo'y mukuyog magpasyunas pagpanubos nga mao si Maria kay si iba napukan man. Ug mingon ang Dios samahan, away taliwala kanimo Satanas, bitinlog sa babae, ikaw mo paak siyang apan mudugmok ang babae sa imong tungod sa binhi nga mao si Kristo. Laing rin siya nga gibilin sa Ginoo kanato, usa sa kinabuhi, usa ka pagkamao nga way mahimo, pero kay budngan kay ang Kristo midugtong sa maong pagkamao. Kana maong iglesia nga mingon San Pablo, si Kristo ang ulo. Ang iglesia mo yang lawas. Siya magaluwas yang lawas. Munang mitukod si Kristo ang iglesia nga siya mong ulo, aron mapadayon ang iyang buluhaton ni Kristo pagtudlo o pagwali pinagi siyang iglesia. Aron ihatag niyang kinabuhi sa kalag nga nalusdo gumikan sa mga sala, labi na sa salang mortal, sa grasya nga gibili niya sa iglesia. Gahum sa pulong nga naa siyang iglesia iyang gibili. Gahum sa kaluwasan, gibili niya sa iglesia. Mao nga siya mingon nga kadtong mamati kaninyo, kadtong mutuo sa giwali ninyo, maluwas. Mabasa nato sa Ebanghelyo giason San Marcos 16, tudling 15 ato 16. Usa ka iglesia nga dunay usa ka marka kon tanda. Una, nga kini usara kay usa ka tinukod, dili taong nagtukod kundi Dios nga nagpakatao sa kalibutan. Og mingon nag magtutukod ikaw Pedro bato, og ibabaw ning bato pagatukuron ko nga akong iglesia, nga gahom sa impierno, gahom sa kamatayon, dili makadaog kaniya kay akong magauban kaniya kada adlaw hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Usa ka iglesia nga gitukod. Og si Jeremias nagpahinumdum kanato, nga bisan unsa ka maalamon ug kagamhanan sa katao nga magtukod og tinuhuan kon iglesia dili makapaniguro sa kaluwasan. Matud pa ni Jeremias, unsa ba ikaw tao sa imong kakusgan ug kagamhanan nagkurog ka man kay ikaw dili makaluwas. Pero ang gitukod sa Dios, ang gitukod sa Ginoong manunubos, ang maong iglesia makaluwas. Kay na ang ulo nga mo si Kristong manunubos. Mabasa nato sa buhat sa mga apostoles. Uluhan 13, tudling 47, nga matod pan San Pablo, kita ang iglesia. Maong gihatag nga kahayag sa Dios ngadto sa mga hintil, ug kita gihimo nga instrumentos kaluwasan niadtong wala pa hiyabti sa pulong sa kinabuhi. Mao na nga ang iglesia pinaagi ni Kristo makaluwas. O gimarkahan niyang usa ka marka nga maong pagkausa kay usara ang magtutukod nga maong makaluwas nga magtutukod nga mao si Kristo. Mao man ngani ang mga dagkong kasaysayan nagingon, ang Iglesia Katolika maong bugtong iglesia nga ngayang karon mapaatras ngadto sa panahon sa mga apostolis. Ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo nga mipada sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Ug kini kansangan nadugtong sa obispo sa Roma mao ning nginganlan og Romano Katoliko. Mabasa na sa dagkong libros kasaysayan.
ang Encyclopedia Americana Volume 6, page 29. Ang Grulier's Encyclopedia Volume 5, page 106. Og santa, tungod kay nagtukod balaan man mo sa mamunga kinig kasanto sa iyang pagtudlo, makabalaan ko natong tumanon. Ang iyang mga sakramento makabalaan ko nato ning dawaton, uban sa gugma ug pakikiusa sa nagtukod sa maong sakramento. Santa, kay dunay nga santos. Og matod pa ni propeta Jeremias 5:26 nagingon, nga ang akong balaan nga katawhan bisan kini balaan dunay uban kanilang nagpakasa, apan dili ko sila biyaan. Isaiah 5:26, Jeremias 5:26, Jeremias 51:5. Onya apostolikanhon tungod di sa buhat sa mga apostolis, ngaway paghunong sa pagsangyaw, gabi ug adlaw, milatas sa kadagatan. Tungod sila kumbinsido kang kining ilang kauban, Dios nga nagpakatao. Makahimo pagpadaghan sa pila ka lugas nga paan. Mahimo pagpadlong sa bagyo. Makahimo pag-ayo sa sakit sa bisan unsang balatian kay makabuhi mga nigpatay. Sila testigos, takasaksi, wa sila kahadlok sa gutom, kauhaw panglutos, ngani silang tanan, gimartir o gisakit, usara ang wa matakdi sa talinggam sa nganlan natog martyrdom o si Juan Evangelista. O niya, Katolika kakini ipakailap sa tanang kanasuran. Kaya ang Diyos makailapon, nasa Isaiah 54:5, ang Diyos lukup sa tibo kalibutan. Isaiah 54:5. Bosang yang simbahan, matod pa ni Jesus, mao kining akong balay nga paghanlan og alang sa tanang kanasuran. Nasa Marcos 11:15, unya, kini, ginganlan sa Biblia, Ecclesia Catholis. Si San Pablong nakahunob, nakatugkad pag-ayos, pagtulunan ni Kristo, mingon, himinoon Ecclesia Catholis tis, Judayas, kay Galilayas, kay Simarias, irinin, oikomo domini. Nang duha ka pong Ecclesia Catholis, sa Grigo nga Biblia, na sa buhat 9:31, iglesyang makailapon, Iglesia Katolika. Mao kining ikaduhang irensya nga gibilin sa Ginoo kanato. Aron nga kita sa atong pagpuyo ning kalibutana, sa atong kaabtik, kahait, kahaog sa labutan o kamakinanmanon, mapukan kita. Tungod kay sa Jeremias 10:23, wala diha sa tao ang dalan nga kapaingnan sa kaluwasan. Wala diha sa tao ang husto nga dalan nga iyang pagalaktan. Mao nga sa Jeremias 32:29, akong Dios nga magatudlo kaninyo sa dalan. Usa ka dalan. Nga sa buhat 24:14, ang dalan mao nga akong iglesia. Mao ang pundok nga gitukod ni Kristo. Mao na mga igsuon, ang mga igsuon nato nga daghan nga sangyaw tungod sa mayong kabubuton nga sila makatabang sa pagsangyaw sa mayong balita ni Kristo, apan wa masakop sa matuod nga iglesia. Sila giganoy og nabatubalani sa kamatuoran, misulod sa Iglesia Katolika, kaya lang kanila malisud ang pagbudhi o paglikay o pagtalikod sa matuod nga tinuhuan nga gitukod ni Kristo nga mao ang iyang kabubuton. Kitang tanan magpasakop sa iyang iglesia, iyang lawas. Colosas 3:15. O katapos ang erensya nga gibilin sa atong Ginoo, maong 7 palabras, ang iyang katapusang 7 kapung sa krus nga nahimong tinuddan, sama sa malagit nga bato nga masiak o buguwa ang tubig sa kinabuhi, ang pung Ginoo tubig sa kinabuhi nga magahatag kanatog kaluwasan, gibili niya sa simbahan. Mao katawhan sa Dios ning kutlo sa pagsaulog nato sa kapina sa 2,000 ka tuig. Pagsaulog niya itong unang Biyernes Santo, buksan nato ang atong kalag. Tutukan nato ang Ginoo nga nahigugma nga naa sa krus nga nagbitay o ang iyang kamot gidupa aron pagdapit kanimo kanako. Wa na tay laing kapaingnan ning gubot nga dapit ning gubot nga kalibutan, ang aytang mupasilong sa kahoy sa kinabuhi, ang aytang maigo sa landong siyang gahom sa cross, kay diha na makabaton kita og paglaom diha ni Kristo. Mao si San Pedro mingon, kung ikaw magulanon, ikaw masulubon, ikaw nadatugan sa daghang nga suliran, itugyan ka na ni Jesus ug siya mamuma kay siya nagpangga kanimo. 1 Pedro 5:7. Mga igsoon,
Unsa man ka ang takos natong ipasalamat. Sa Salmo 116, versikulo 12, O Diyos, ningi mong kaayo nga gihatag kanako, unsay akong takos nga ipasalamat. Dawaton mo ba kining akong nagtipunog nga bahandi nga bulawan og salapi, dili ka mo dawat. Dawaton ba nimo ang mga dagkong diploma nga akong naangkon sa akong kaalam, dili ka mo dawat. Mudawat ikaw sa gahom sa taong yang naangkon sa bisan unsang pagi, dili ka mo dawat. Ang imong gipaabot mo gugma, kay siya nagpakamatay og miyanis kalibutan alang sa paghigugma kanimo og makaibaw ka unsang gidakon siyang gugma maong yang kinabuhi. Gugma diha sa pagtuman sa sugo tungod sa gugma, diha sa pagtabang sa atong isikataw nga nagantos kalisdanan tungod sa gugma, o atong pagpabilin sa matuod nga simbahan tungod sa gugma, ang atong pagpabilin sa pagkalawat sa mahal nga lawas ni Kristo, pangandam kanunay kung kita tawgon sa katapusang tawag sa atong kinabuhi. Karong adlaw pasilong kita sa krus ni Kristo, bukhon na ni Kristo ang iyang baba, aron paglitok sa una hangtod si kapito nga pulong, kita mo'y makapanunod sa mga erensyas kaluwasan, pagpaminaw, pagbuhat o pagpaambit kining atong kaluwasan. Sa kinabuhi karon, doon na pa'y sumpay nga dili matapos o kinimo nga atong pangandaman, pinagi sa pagpaminaw sa katapusang pito kapung ni Jesus. Sa ngalan samahan og sanak og si Espiritu Santo. Amen. Unang pulong. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Mabasa sa sulat ni San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 34. Pagabat-baton sa nailang presidente sa Catholic Faith Defender Cebu Chapter, Brother Adam Ampere. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Unang pulong. Pater Demiti Eles, nun enim sunt quid faciant. Sa ato pa, amahan, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Pulong nga gilitok sa atong labang makagagahom. Diin, bisan siya, anaa sa ngilit sa kamatayon, apan say hapon, gugma o pasaylo, ang nagpasulabi kaniya sa paglitok. Amahan, pasaylua sila, kawa sila masayod sa ilang gibuhat. Yun na pa. Wala ba gud masayod ang tao sa iyang gibuhat? Wala ba masayod ang tao nga sa dihang siya mobaligya sa mga droga nga ginadili? Usa kini kakalapasan? Kalapasan dili lamang sa tao, kundi kalapasan sa mata sa Dios. Wa ba rin sa masayod ng efekto nining maong drugas? Makapakunhod o makapawala sa mga damgo sa katawhan. Gani, ang matagusa kung kini makatilaw ni ining maong mga gidili nga droga, mahimo pa siya nga mawa sa iyang kalibutan. Muingon bang tao nga nagabaligya ni ini, nga wa say kalibutan siyang gihimo? Ang usa ka tao nga naggamit ni ini, muingon ba siya nga wa say kalibutan ug wa say kasayuran sa iyang gihimo? Ngang paggamit ni ini usa kadakong pagbungkag ug pagwa sa imong kinabuhi.
Ang Ginoo namulong ng atong lawas mao ang templo sa Dios. Ato ba kining giamuma? Ato ba kining gihatagan og maayong pagtagad? Ingon nga kini mao ang templo sa Dios. Kung ato kining gibuhat mga kaigsuonan, ug wa nato atimana hinunua, ningadto hinuon kita sa mga daotan nga pamaagi, pagguba sa atong lawas, nahisupak kita sa pulong sa Ginoo. Busa, mga katawhan, kining ato karon nga katalingban napuno na sa nagkalinlain, nagkadaiya, nga mga ingnuntang paghimo ug pagguba sa katawhan, pinaagi nining pag-apil ug pinaagi nining pagtumarba ug pagsuyop sa ginadili nga droga. Isip katawhan sa Dios, ang simbahan sa kanunay nagaagda kanato, nagarapit kanato sa pag-adto kaniya. Nga dili kita magpatunto nining nagkadaiya, nagkalinlain nga agdas sa kalibutanon nga kalipay. Timan-an nato mga kaigsunan nga kadiyutra kita nining kalibutana. Ang balaang kasulatan diha sa Salmos 90:10, aduna lamay 70 katuig kita mupuyo nining kalibutana. Maabot kining 80 o 90 kung lig-on kita sa atong lawas. Kadiyutra. Ningon ang manggialamon, Tesa el mundo cueves est, postmortem vita eternitas est. Nasa ato pa ang atong kinabuhi din sa kalibutan, hamubora. Apan kinabuhi human gyud sa kamatayon, way katapusan. Busa mga kaigsunan, nining adlaw sa Biyernes Santo. Adlaw diin nidupa ang atong Ginoo didto sa krus sa Kalbaryo. Naginganlan sa Hebrewanon o Golgota. Mga hapit na 2,000 katuig ang nilabay. Mao bay atong isukli kaniya mga kaigsuonan, ang atong pag-among-among sa atong lawas. Mao bay atong bugti kaniya sa iyang gugmaalang kanato, ang wala nato pagsunod sa iyang mga sugo. Daghan kaayo karon sa kalibutan, bisag dinhi sa atong Pilipinas. Mutune-in ka sa mga radio sets, tan-aw ka sa mga televisions, way lain ang mga balita, lunlun gayud mga patay, rape, uguban pang mga krimen, mga salaod nga nahimo sa katawhan. Unya sa dihang gihimo ang investigasyon, musangko mga kaigsunan ngadto sa paggamit sa ginadili nga droga. Wa ba kita nakahimo nini og edukasyon nga sa kanunay kita gipahibaw og labi na sa atong simbahan nga dili kita moapil-apil niining mga nagkalinlain na lang haylo sa kinabuhi nining kalibutana. Busa kuno galing kita nakahimo nini ang simbahan sa kanunay nag-agda kanato undangan na kana. Samtang dili pa wahi ang katapusan. Timan-an nato nga wa kita masayod. Wa kita masayod nus amaabot ang katapusan sa atong kinabuhi. Busa si San Pablo niingon, today is the day of our salvation. Dili ugma, dili sunod semana, dili sunod bulan mga kaigsuonan. Kaya lagi si Job, Kapitulo 4, versikulo 20, matod pa niya, sakalit lang ang tao mamatay. Busa, samtang anapa kita sa period of probation, mga kaigsuonan, angayan na kita. Angayan na kita nga mutulid sa dalan nga atong gilaktan. Angayan na kita nga muhimo sa kabubuton sa Dios. Maubitaw ang simbahan sa kanunay matagtuig. Nagahimo niini ug nagahandom niining Semana Santa. Labi na niining Biyernes Santo, din ang atong Ginoo matod pa ni San Pedro sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 24.
na pinaagi sa kamatayon dito sa krus, iya kitang gilukat. Mao na mga kaigsunan nga agi ug pagsanong sa kabubuton sa Dios. Muhunong na kita. Niya ng atong pagdumili sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Dahil usa ka tawo nga namatay. Din sa niadto na siya sa langit, ningon si San Pedro, asa ka man, Juan. Ug ningon si Juan, musod ko Ginoo sa San Pedro, dinhi sa langit. Ug ningon San Pedro, sa dili ka pa musod dinhi sa langit, papilion ko ikaw. Adto ka ba sa impierno o diribas sa langit? Busa sa dili ka pa mobili, palilion ko ikaw, patanawon ko ikaw, gikan sa bintana, nining ganghaan, padulong sa langit. Busa sa dihang ni tanaw si Juan, iyang nakita, sulod sa langit, pagkamingaw kaayo. Ug nakaingon siya, nga dili ko musulod ni ini, Nyor Pedro. Busa gipalili siya dito sa ganghaan sa impyerno. Sa dihang paglili niya sa impyerno, pagtanaw niya, puwerteng bibuha kayo mga kaigsunan. Iyang nakita ang nagkalain-lain na lang kalipay sa kalibutan. Inom dinhi, inom dito. Hubog-hubog, bisag asa. Anaa ang mga babae na nagbaligya sa ilang unod. Kalipay. Daghan kaayo ang nagbuhat o mga supak sa kabuton sa Ginoo. Apan pagkakita niya, nalipay siya. Daw na dani siya, nga kini mo'y akong pilion tungod kay bibo didto kayo sa sulod. Busa diha iyang giingnan ang tigdala sa yawi sa gingharian sa langit nga mao si San Pedro, Nyor Pedro, dili ko gusto sa langit, ari ko sa impierno. Busa si San Pedro, ingon mo ang gustos ni Juan nga musod sa impierno, wa siya iyang gihatag ang kagawasan. Gunya mga kaigsunan sa dihang didto na siya ni sod sa impyerno. Gisugat siya ni Satanas. Kasakit nga walay sama, kainit nga walay sama. Kalayo sa kasakit nga walay katapusan. Ug nahingang ha siya. Nangutana siya sa yawa. Dili ba ganiya pag-abli o pag-tanaw kanako, bibo man kaayo? Anaaman ang paghudyaka, pag-inom-inom? Ug ang yawa nitubag. Wa ba ka kibaw nga usalaman kadto ka campaign strategy sa ato pa usalaman kadto kapag kampanya aron ang usa ka tawo mahitong pawak ug musulod didto sa kalayo sa impierno. Apan ang tinuod mao di ay ang kasakit nga musugat kanimo mga kaigsuonan. Nga matud pa ni San Pablo diha sa 2 Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 9. Kasakit nga walay katapusan, eternal damnation. Mao nga likayan ta kini mga kaigsunan. Daghan ang haylos sa nagkalain-lain dinhi sa tibuok kalibutan. Daw kalipay mga kaigsunan ang atong maangkon dinhi sa kalibutan. Apan atong timan-an nga kinintal ng kalipay nga atong maangkon dinhi sa kalibutan, lumalabay lamang. Apan kung kita nagmadutduton ngadto sa kabuton sa Ginoo, promise ka na sa Ginoo na kinabuhing walay katapusan, kalipay walay katapusan ang iyang ihatag kanato. Busa mga igsuon, ang Diyos na higugma kanato. Diha sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 16, kay higugma sa Diyos ang tibuok kalibutan. Busa iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si bisan kinsa kadtong mutuo ug mutuman kaniya makabaton og kinabuhi. Kitang tanan giimbitar sa Ginoo. Dili siya gusto nga dunay usa ka kalag nga mahiadto, mahipunta sa kalayo sa impierno. Naa sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Nausab sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 nga dili gusto ang Dios nga dunay bisag usalang kakalag nga mahipunta ngadto sa kalayo sa impierno. Gusto siya
ngang tanan magadangat ngadto sa gingarian sa langit, kalipayng way katapusan. Apan saon sa mang pagiha? Ang paagi sa Dios may atong sundon mga kaigsuonan nga na gitudlo sa atong simbahan. Una sa tanan, bisag unsa kita kabagkasala, natod pa sa Ginoo, name your sins. Ang Ginoo mupasaylo niini. Nga matod pa niya diha sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Nga bisag unsa kadagtong pula sa imong kasing-kasing gumikan sa imong kasalanan. Ningon ang Ginoo, papution ko kana sama sa niebe, sama sa asno mga kaigsuonan. Busa kining maong pulong sa Ginoo nga kita ay mapasaylo kung kita moduol kaniya. Diha sa Ezekiel kapitulo 33 13 atos 14. Nga bisag unsa ka makasasala ang tao, kuno galing siya naghinulsol, kuno galing siya nagbasol siyang kinabuhi, og nag-usab na, matod pa sa Ginoo, makabaton ka og kinabuhi. Mao ka nang gusto sa Ginoo mga kaigsuonan. Sayod siya nga kita makasasala. Ang simbahan nagatudlo ka nato nga mahimong makasala kita sa upat ka okasyon. Mahimong magkasa ang tao. Una, pinaagi sa iyang pagtuo o sa iyang hunahuna. Sa hunahuna pa lang siya mahimong magkasa na. Diha sa Proverbio kapitulo 10 bersikulo 11 ug 18. Ikaduhang gitudlo sa simbahan, mahimong ang tao makasala pinaagi sa pulong. Matod pa sa pag-estudyo, adunay mga 20,000 ka mga pulong nga mogawas sa atong baba matag adlaw. Sa 20,000 sigurado bagyod kita nga way usa nga nisipyat niini nga nakapasakit ngadto sa atong mga kaigsuonan o nakahimo kanato nga kita nakalapas sa sugo sa Ginoo. Ikatulo, mahimo kitang makasa pinaagi gyud sa atong mga binuhatan. Og naapay ikaapat, magkasa kita pinaagi sa wala nato pagbuhat sa kinahanglan natong buhaton. Matod pa ni Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 or kapitulo 4 bersikulo 17, mahimo nga makasa ikaw pinaagi sa wala nimo pagbuhat sa ngayan nimong pagabuhaton. Busa sayo ng Dios nga kita makasasala mga kaigsunan. Apan awhag niya pinaagi sa simbahan. Mao ang paghinulsol, pagbasol sa atong mga kalapasan ug pagpuyo na diha sa iyahang kabubuton. Ikatulo, ana asay pamaagi nga kita mapasaylo. Dili laman ingon nga moderitso kita o pangayog pasaylo hangad ngadto sa langit. Ana ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Ug diha sa maong simbahan iyang gitisok ang mga kamatuoran. Matod pa ni San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, nga iyang simbahan mao ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Busa kinahanglan anha kita mapasilong ug hana kita manghayo sa mga kamatuoran nga gitudlo sa atong simbahan. Ug diha sa simbahan nagtudlo kanato ang pagpangumpisal ngadto sa pari. Anaa ba kana sa balaang kasulatan? Anaa. Diha sa Proverbio kapitulo 28 bersikulo 13, ikumpisal ang inyong mga sala kay pinaagi na ini mulambo ug mutubo kamo sa inyong espirituhanon. Ug asa man nato ikumpisal? Matod pa diha sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6, ayaw itugot ng imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Apan kung ugali ikaw nakasaman, ikumpisal ka na sa pari sa Dios. Pari sa Dios. Diha sa balaang kasulatan sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 22 ngadto sa 23, ang atong Ginoo naghatag ayod sa otoridad ngadto sa iyang kaparian. Nga matod pa niya, bisag kinsang sala nga inyong pasayloon dinhi sa kalibutan, sa langit na pasaylo kini. Apan kadtong sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini mapasaylo. Busa mga kaigsunan ang simbahan nagatudlo kanato. Duol kamo sa pari. Pagkumpisal kamo ngadto sa pari. Mao na ang agda sa atong simbahan, labi na niining atong panahon karon. Nga unta kita dili magmasinupakon kundi madto kita sa atong kaparian ug paghimo sa kumpisal.
Ug ang ikaupat mga kaigsunan, mao ang paglikay na sa pagpakasala. Nakabasol na kan nata, nakahinulsol na kita. Agda sa simbahan, likay. Sama sa giingon ni Sirach, diha sa Sirach kapitulo 21, bersikulo 1 ngadto sa 2. Kung nakakita ka, kung makakita ka ug halas dagan, likay. Mausab diha sa dani sa pagpakasala. Dagan ayaw paduol diha sa okasyon sa pagpakasala. Diha sa Proverbio kapitulo 14, bersikulo 16. Pagtapat na ug ayaw gayud pagduol ngadto sa pagpakasala. Ug ikalima mga kaigsuonan, mao ang pagtuman sa penitensya nga isugo sa pari kanato. Ang atong Ginoong Jesucristo sa dihang iyang giayo ang usa ka masakiton, iyang giingnan ngadto sa pari. Ayaw na pagpakasala ug buhata gayon ang kabubuton sa Ginoo. Nasa Juan kapitulo 5 bersikulo 14. Busa mga kaigsunan, kining maong kabubuton sa Dios nga naa gitudlo sa simbahan, ato kining sundon kay matud pa sa Ginoo diha sa San Lucas kapitulo 10 bersikulo 16, ang naminaw kaninyo sa simbahan naminaw kanako. Ug ang naminaw kanako, naminaw usab samahan nga nagpada kanako. Apan kadtong nagdumili, kadtong wala maminaw sa simbahan, wala usab naminaw sa atong Ginoong Jesucristo. Ug labi nang wa naminaw samahan nga nagpada sa atong Ginoong Jesucristo. Ang simbahan mao ang gihimong instrumento sa Dios aron kita maluwas mga kaigsunan. Si Kristo mao ang manuluwas. Nasa Isaias kapitulo 45 bersikulo 5. Kay ikaw lamang na Dios mao ang bugtong manuluwas. Apan ang maong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, iya kining gihimo nga instrumento, gihimo niyang agianan aron kita makadangat ngadto sa gingarian sa langit. Busa anaa ang pito ka sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Usa na niana kining atong gisgutan karon, mangumpisal kita. Ang atong Ginoo timan-an ato mga kaigsuonan, way paglubad ang iyang gugma kanato. Nga bisag unsa kadagtong pula sa atong kasing-kasing, siya sa kanunay mutubod ang iyang gugma, ang iyang pagpasaylo ngadto sa iyang katawhan. Bisan gani ngilit na sa iyang kamatayon didto sa krus, ningon pagyud siya, Pater, demite eles, nun enim sion quid fashion. Masato pa, Amahan, pasaylo sila, kawa sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaduhang pulong, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Mabasa sa sulat ni San Lucas, kapitulo 23, bersikulo 43. Pagabat-baton sa naila nga National Board of Governors sa Catholic Faith Defender, the Golden Voice, Brother Efren Yap de la Piña. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa tulo ka oras ni Kristo naganto sidto sa cross. He spoke in Aramaic language. Diyaw mana ami tiwi bipar daisa. Bigan eden sa Hebreo. I tell you this, today you will be with me in paradise. Mao kana ang gilitok ni Kristo didto sa outside of the city of Jerusalem, nga gitawag og Golgotha o Calvary, nga si Kristo nalansang sa cross. Sa Juan 19:20, Mateo 27:46,
Marcos 15:24-25. O nining kahigayunan mga kaigsunan sa atong pamalandong, nga atong pamalandungan nga ang Iglesia Katolika Romana ni sa ulog matag tuig sa Good Friday. Adunay usa ka batan-ong babae nga nangutana sa pare nga what is the meaning of the divine love, true divine love. Ang pare mitubag sa dakong kasayon, itutok ay mong mata ngadto sa cross. Unyang maong babaeng batanon, nagapamalandong siya nga ang kasakit, sakripisyo, pag-antos, mao ang tinuod nga gugma. Sa ato pa, nga ang tinuod nga gugma, patuluan gyud singot og dugo. It was not necessary for Jesus to suffer. Pero gikinahanglan gayud tungod sa kadaghang tao sa tibuok kalibutan, kay ang dugo ni Kristo may gikinahanglan, kay matud pa sa Hebreo 9:22, without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung way pagpagas sa dugo, way kapasayloan sa atong sala. Unsa kadakong bililon sa dugo ni Kristo sa 1 Pedro 1:8-19, kining dugo ni Kristo ug dili ni ordinaryong dugo, mga kaigsunan. Kaya kining dugo matud pa sa Roma 5:8-9, kining dugo ni Jesus mo'y napasiguli tali kanato ngadto ni Yahweh sa God the Father. Wala nga ang tanan ta mga sala, tanang utang, gidayan ni Kristo sa krus. 1 Pedro 2:24, Colosas 2:12-14. Muna Christ died for us. 1 Corinto 15:3. So pagkadako sa grasya o kaluoy sa Dios kanato. Episo 2:4. Bisan kita makasala mga kaigsunan, sa Job 15:16, Episo 2:3, ang tao kiniya sa tao, ngilad gayud og duotan ang tao. Pero ang Dios, mingon si San Agustin, nga sa kasantos, sa pagduko ni Kristo sa krus, mihalok ka nato. Extended his arms to embrace us, pagakus ka nato. Open his heart to love us, nigugma ka nato. Sinang ka na mga kaigsunan? Nga ang gugma, matud pa ni San Juan Evangelista sa Juan 15:13, wa na'y mulabaw ning gugma ni Kristo. Ang iyang kaugalingon, gibuhis, ngadto siyang gigugma. I am a good shepherd. Ang siya may mayong magbalantay sa mga karniro. Pero ang may magbalantay, bubuhis siya mga karniro. Juan 11:15. Muna nga, si Kristo, mga kaigsunan, matubang San Pablo, nagpakumbaba si Apostol si Kristo Jesus hanggang kamatayan dito sa cross. Pilipos 2:8. Pilipos kapitulo 2, versikulo 8. Kaya mao kanay kabubuton ni Yahweh siyang mahan. Sumala sa Juan 5:30, Juan 4, versikulo 34. Sumana mga kaigsunan, ngang tumungog tuyo ni Kristo, dili mga matarong makasasala gayon. Kasi gayon, sa 1 Timoteo 1:15, Christ Jesus came to this world to save sinner. Veni vocare Jesus sed pecadores. I did not come to call righteous, but sinners and repentance. Sabi siya pa, wa ko maris kalibutan ng pagtawag sa mga buutan ay ang gari ang makasasala. So, pinangga ng mga Katoliko kay adunay mga badlungon. Sagol. Kayong tinuod ng simbahan, 1 Corinto 11:17-22, sagol ka ng mga buutan o mga mataron. Mauna nga, ang atong pamalandong na magigsunan, nga kitang mga dining buhi pa tayong kalibutana, atong panaminan ang sa katulisan. Kay ang tao, dakong alaot, nga ang tao mamatay, nga adunay salang mortal, mga kaigsunan. Pero ang sa katulisan, napalit niyang langit. Matud pa sa baltihon sa linatin,
a mortis subitania et improvisa liberos Domine. Sa kalit nga kamatayon, nga dili kandaman, gana kay salang mortal, iiway ako Ginoo. So sa kadakong grasya sa tulisan, mismo nabil ni Kristo. Diyaw mana amitiwi bipardaisa. Diretsos langit ang tulisan, mga kaigsunan. Kaya namulong ang Diyos, dili mamakat. 1 Pedro 2:21-22. Tito 1:2, Hebrews 6:18, ang pamulong ang Diyos matuman gyud. Ezekiel 12:5. Muna nga ito ng pamalandungan, mga kaigsunan, nga kita dining kalibutana, daghan nga mga panghitabo, labi na sa karong panahona, nga samas tulisan, grabe man sa, pero karon dili may samas tulisan ang mga tao nga mga nagbuhat og daotan. Imbes dili madug imperno, ni imperno na lakahat nga namang gipatay. Mao kana mga kaigsunan nga dili maayo ang pagpatay kay sa 1:8 bersikulo 1-12 nga usa ka babaeng mananapaw mubato ang mga Hudiyo kay mo'y silot. Pero si Kristo mingon, kadtong mubato, ngunag bato kadtong waysa. Unyang tudlo ni Kristo, misuwat sa yuta. Unsa ka itong gisuwat sa yuta? Matud pa ni Monsignor CJ, mao kini ang gisulti ni Kristo. Nga naman, ang sala sa nanambong ni liyok nitong panahona ni Kristo. Gitagsan ni Kristo suwat, o mao na uwaw ang mga tao, mo ni sibat ni atong panahona. Busa, ngang pagpatay tao, dili mayo. Kay wa gyud mingon mismo sa Kristo siyang Abel, nga kung makasala, patya. Mao na nga ato nang pamalandungan, mga kaigsunan, bisan sa karang tugon sa Exodus 21:17, Exodus 20:13, Decalogue, the divine law, ni ayaw pagpatay. Kay sa 1 Samuel 2:6, Deuteronomio 32:29, ang life giver mo ang Diyos kalabing gabanan. Ako'y tagiyas kinabuhi, ako'y mubawi sa kinabuhi sa tao. Kaya ang tagsatagsa kinabuhi sa tao, na sa kamot sa Diyos. Hope, 12:10-11. Unya, pati yung tao, nga ang tagiya sa kinabuhi di man tao, sa ato ng pamalandungan, nga ang simbahan pro-life na, dili na anti-life. So, muna mga kaigsunan nga, si Kristo, nipahayag sa tulisan. Niya si Kristo, dakong pagpabos ni Kristo. Sawa pa sa ilansang, grabe kababaobsanon si Kristo. Muna ato ng the sufferings of Christ, in addition, serve as an example to strengthen us under trials. Juan 15:20, nagadayon, kung kinsa tumusunod ka nako, may sama usab ka nako, mga kaigsunan. Mag-antos, pero uban mabikil, patay man. Muna nga, sa Lucas 9:23, o sa Mateo 16:24, ang musunod ka nako, magdumili siyang kagulingon. Mupasan siyang krus kada adlaw. Literal bugin ng kahoyong krus, dili. Pasan nga ni duol sa baga. Muna nga, ambot pasabutan na ni Apostol San Pablo, ng usa ka bangitang debatidor, sa Galacia 6:2 mingon, magtinibangay kita sa pagpasaan sa itong alantuson, aron matuman na to ang sugo sa Diyos. Juan 14:15, if you love me, obey all my commands. Sa muna nga, 2:1-6, ang tinuod ng gugma sa Diyos, mutuman sa sugo sa Diyos. Muna itong pamalandungan, mga kaigsunan, daghang Katoliko nga, wag mahibaw, may tungod sa pagtulunan. 90% ignorant Katolik. Ningon nung sa kapare, profesional ng mga Katoliko, Brother Pen, ang ignorante man na sa pagtulunan doktrina, pader. Kana, sakto na. Muna mga kaigsunan, nga ang maong message sa simbahan, may tuod din city palabras, nga kita, aduna tayo kausaban, accepting ourselves as a sinner, wangkon kita. Time of repentance, karo panahon na. Time of renewal and conversion, mga kaigsunan. Nga uban, wa magpagkabana, muna ang kamatayon, kalit kayo. Job 4:20. Job 34:19-20, nga buhi pata sa buntag. Buhi pata sa to, didbol na ta ikagabi. Di ikabalibaran ang kamatayon, kaalam 2:5. Muna si Kristo nalansang sa cross, pero sa wa pa siya malansang, pure espiritu si Kristo. Kasamikiya 5:2 sa Hebro nga pinulungan, we ata Bethlehem Efrata lihiyot mimi ulam.
So si Kristo, eternal, the second divine person with a divine nature from all eternity. In the fullness of time, Galatia 4:4, John 1:14, na-incarnate si Kristo. So in order to die, He assumed in human nature. Muna si Kristo, 1 Pedro 3:18, namatay ang pagkatao lamang. Being God, joined His humanity but did not dissolve or damage. Muna nga, laro, tinaw kayo, ang Diyos Espiritu, way kamatayon. Kaalam 11. Juan 4:24, God is infinite spirit. Lucas 24:39, ang Espiritu way lawas o bukog. Muna itong pamalandungan, si Kristo, the perfect divinity and perfect humanity of Christ. Roman 9:5, og sa Catechism of the Catholic Church, number 464, og sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 144, the divine and the human natures of Christ are united hypostatically in Christ, that is joined to each other in one person. So mga kaigsunan nga si Kristo na lansang sa cross, salinatin pa, sid semper vivit ut Jesus. Kanunay buhi, bisan gipatay. Kay God man siya, Revelation 1:10, o sa Dias Balaang kasulatan sa Buhat 3:15, nga ang tinubdan si kinibuhi, duhay kiniya, muna mga kaigsunan, understood in His human nature only. So mamalandong ta mga kaigsunan, kay si Kristo adunay His merits are infinite. Way kinutuban. Muna nga, ang punto ni mga kaigsunan, kay makasala man ta, mudangog ta sa sakramentos kubisal, na ay quality of good confession sa moral theology. Kinahanglan nga humble, unya entire nga sala, integra, may sugid, nga kanagyong imong nahinumduman. Unya, without, dili ito isugid ang ubang mga sala, diskreta. Unya, kining bukalis, ayaw isuwat, kung maulaw ka, tapad pare. Unya, fidelis, without lying, mortal gyud, mo yung sugid na to sa pare. That is the moral theology. Importante na, with dogmatic theology and philosophy para manay, that is the essential subject sa mga pare, kay sila mo'y otoridad, nga mo'y isalang buwali, ang kaparian mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, katapusan, nga pahayag sa Sacrament of Confession, Acts 19 verse 18, James 5:16, Matthew 3:16, Juan 20:22, if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retained. Sa ito pa, adunay Diyos nung gahom o divine authority given by Christ to His face was very clear. No human wisdom can question this act of God. Among question ang mga non-Catholic churches na kawa sila sakramentos kupisal. Only the Roman Catholic Church nga founded by Jesus Christ nga mo ni simbahan nga nagpadayon og city palabras sa tibok kalibutan mo ni nga mamalandong ta ini mga kaigsunan ining 7 last words of Jesus Christ. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikatulo nga pulong, babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Mabasa sa sulat ni San Juan, Kapitulo 19, mga bersikulo 26 hangtod sa 27. Pagabat-baton sa naila nga tigpanalipod sa kamahinungdanon sa kinabuhi. Brother Dr. Rene Joseph Boliser. Sa ngalan sa Mahan ug Anak, Espiritu Santo. Amen. Ikatulo nga pulong sa katapusang 7 ka pulong nga gilutok sa atong Ginoo. Babay, tanawa ang imong anak. Anak, tanawa ang imong inahan. Senior San Juan Evangelista, Kapitulo 19, 26 hangtod 27. Mayong hapon atong tanan, kamong tanan nga nasa yung tagsa-tagsa kapanimalay, naa sa inyong mga sakyanan, o nagpaharuhay ba sa kanindot
sa kapunon sa nagkadayang mga beach resort sa tibuok Pilipinas. Dunay nangutana, usa ba kapag panmastamas ang gihimo ni Jesus, sanglit iya ramang gitawag nga babay ang iyang inahan? Nganong gusto na kaako sa ingon babay, o man sa ingon nga mama o inahan ko? Atong timanan, may igsuon nga, samta nagantos og nagbitay sa krus ang atong Ginoo, siya namulong isip, matuod nga tao, ug matuod nga Dios. Sama gud, sa pagpangulong sa 7 ka mga katapusang pulong, mato pa niya, amahan, pasaylua sila. Karon dayon, may uban ka kanako sa paraiso. Babay, ana ang imong anak, ana ang imong inahan. Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Giuhaw ako, natapos na. Amahan sa imo makamot akong itugyan na mo akong espiritu. May suon, kung atong usisahon o tingkayon ang balang kasulatan, naa, mamalik ta og suroy ngadto sa tanaman sa Eden. Sa dihang nakasala ang una atong ginikanan, ang Dios mitonglo sa bitin og miingon kaniya, ug ibutang ko ang panagkaaway sa tiluwa mo ug sa babay, ug sa tiluwa sa imong kaliwat ug sa tanang kaliwat. Iyang pagasamaran, pagasamod ang imong ulo, ug ikaw magasamod sa iyang tikod. Genesis 3, versikulo 15. May suon, human katugi pamulong sa Dios, naglibog ang yawa, naghuna-una ang yawa. Tuna pa ba rin laing babae nga motunga gawas kang Maria? Kinsa man ang bayhana nga ang tanang babaeng babayana, ako namang nahisukamod og siya nakasala. Kinsa man ang bayhana? Bilabay, ang pipila kalibo kakatuigan na tao gikan sa sabakan ni Santa Ana ang babay. Babay nga gisaad sa Dios nga mao'y modugmok sa ulo sa yawa. Ubang babay, wala lain ang pangalan, Maria. Nyato nangaon si Jesus o si Maria dito sa kasal sa Kana. O dihang nakita ni Maria nga wa na'y bino ang alang sa kinasalo o alang sa mga dinapit. Iyang gihangyoy ang iyang anak o iyang giignan. Anak, wa na ra ba sila'y bino? Basig maulawan ang bag-ong kinasal. Unsa may tubag ni Kristo? Babay, unsay imong labot kanako? Ang akong takna wala pa moabot. San Juan Evangelista, Kapitulo 2, versikulo 4. Ug sa pinadayag 12:1, ug sa kalangitan di ay nagpakita nga usa ka dakong talimadon, usa ka babay nga nagbistig adlaw. Ang bulan diha ubos sa iyang mga tiil, ug ang iyang ulo di usa ka purong-purong nga may bituon nga napulog duha ka buok. Gipayla lamang sa Dios kanato kung kinsa ug unsa si Maria sa iyang pagkanilalang sa Dios. Ug unsa siya nga pagkababay, ilabi na siyang kakakuhan aron kita nga mga tao maduol ngadto sa Dios, pinagi siyang anak nga si Kristo. May isuon pa malandunga nga pila kay gayon nga mapakita si Mama Mary sa nakadayang dapit sa kalibutan. 1646 dito sa Lasalit, sa ika-16 ka siglo dito sa Guadalupe, ika-19 ka siglo sa Fransya, ika-20 ka siglo dito sa Fatima, ika-21 ka siglo dito sa Akita, ung nagkadaing lugar sa tibuok kalibutan. Sa tanang papakita sa mahal nga Berhen, unsa may mga mensahe kanato? Puro pag-awhag, puro paghangyo, puro pagpangamuyo. Balik na mo sa akong anak, siya lamang ang makaluwas. Wa gyud sukad-sukad manghambog ang atong inahan. Sa laing bahin,
ato kunay lakbit saysay ang pito ka makasakit ni Maria, ang inahan ni Jesus, ang babae nga gikasilagan ni Lucifer. Kay nundo mo, unang kasakit ni Santa Maria, katong gihala ang bata, ug nanagna si Simeon ug mingon, Maria, sama sa pito ka punyal, mulagbas sa kasakit, mulagbas sa imong kasing-kasing. Ikaduhang kasakit ni Maria nga nung pagkagyo sa Sagrada Pamilya, pailayo, gikan sa Nazaret padulong ngadto sa Ehipto. Ikatulo, mampagkawa sa bata sud sa tulo ka adlaw. Ikaupat, nga kasakit ni Maria, maong pagsaksi sa inahan siyang anak nga nagpasan sa krus tungas ngadto sa Kalbaryo. Ikalima, maong paglansang ug ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Ala si Maria nagbarog at tubangan sa krus. Ikaunom, mapaghugos o pagkakus ni Maria sa patay ng alawa sa iyang bugtong anak. Ug ikapito nga kasakit, sa dihang gilubong ang patayng lawas sa atong Ginoo dito sa lubnganan nga gitagana unta kang San Jose de Arimatea. Unsa ang kasakit ni Maria, mausa man kasakit ni Jesus. Sa mga unsang kalipay ni Maria, mausa pang makalipay siyang anak. Maigsuon nga naminaw o nagpamalandong kuyog kanamo karong hapunan. Di ba bago lang gisaulog nitong Marso ang ginatawag nga National Women's Month? Unsa may tema sa inyong National Women's Month? We make change, work for women. Sa Binasaya pa na, ginahimo namo ang kabag-uhan alang sa mga kababayenhan. Nindot, pagkapatsada ang ilang tema. Apantiman ninyo, mga kababayenhan nga naminaw ron tibuok kalibutan. Naibaw ba mo, asagikan o kinsa nagpasiogda anang Women's Month sa tibuok kalibutan? O naibaw ba mo, unsa ilang tinaguan nga makatuyuan o gitawag nga hidden agenda? Uy, paminaw mo, oy, mga babae. 1995, ginaitabo ang gitawag nga Beijing World Conference on Women dito sa China. Anang tuiga, giluto ang ilang tinaguang katuyuan nga mao ang para sa kabag-uhan. Gitawag nila og women's rights, gender sensitivity, women equality, women empowerment. Ang ngiga. Kinsa nagpaluyo ana? Walain. United Nations. Kinsa nagpaluyo anang women? SIDAW, Convention for the Elimination of the Discrimination Against Women. Unsa may ilang katuyuan nga dapat unsay katungod sa lalaki na ang katungod sa babae, unsay kaya sa lalaki, kaya sa babae. Equality, women empowerment. Unsa may inyong dumduman na kainundo mo? Nato ang yawa milansis sa babae, si Iba dito sa garden sa Eden. Matod pa sa yawa ang nga nagpabitin-bitin. Day, kaon ani day, pagkalamian ni day. Wa ni sa inyo day, diri ra ni day. Sa tubag sa babae, hala, di ra may pakanon anak. Kinsay niingon ninyo, ang Ginoo, unsa may rason. Ambot lang, basta di pakanon anak. Uy, sultihan ta ka, paminaw day. Ang rason nga nun yung pakanon nga prutas, mao, the moment nga mukaon mo nga prutas, mabuka ang inyong mata. Makaibaw mo sa kamaturan, dili mo mamatay, o may sama mo nga Diyos sama sa nag-umol kaninyo. Kamoy tag-iyas yung lawas, oy, kamoy magbuot. Ayaw mo paminaw ang inyong simbahan. Ayaw mo paminaw anang iyong wali sa inyong pari, yung mga obispo, nga dili kun mo pagamiton og pills, di mo pagamiton og ayudi, dili mo pagamiton og implanon,
dili mo magpaabot, kamoy tag-iya sa inyong lawas. You are empowered. Maunay suunoy. Ang bitik sa yawa, anang women empowerment, equality, gender sensitivity. Dapat mamalandong mo, dapat magtuon mo, gisudra mo sa laang sa yawa. Sama sa iyang gihimo, ngadto kang iba dito sa Garden sa Eden. Ipabot na. Biyaan kasi mong uyab. Ipabot na. Wa na kahigugmaa sa imong bana. Barog babae. Maigsoon, timan-an ninyo, ngang pagkainahan, motherhood is a gift from God. Kamu lamang mga babae ang giatagan aning agasa nga magdala sa laing nilalang alang aning kalibutana. Di may ana, oy, di niya mo kaya, kamu raging mga babae, di dyan may mamuntis, bisag bayot pa. Sa katapusan, 23 dias gikan karon, mao ang Mayo 12. Unsa man ang Mayo 12? Mao na ang gitawag nga Mother's Day. Wow! Mao ning special nga adlaw din kita maghatag og bili sa atong tagsa-tagsa ka mga inahan, atong mga nanay, atong mga mama, atong mga mami. Matud pa, ang pinagagamhanan nga pangalan sa langit ug yuta mao ang ngalan Hesus. Apan ang pinakatamis nga pangalan nga gilitok ni bisan kinsa aning kalibutana, bisan mismo ang atong Ginoo, mao ang pulong nga Mama. Kinsa ninyo nga naminaw karon nga wala mataw pinaagi og babae? Ha? Patas kamot, kinsay wa mataw pinagi og babae? Mahalag wa mo moagi sa bilahan, di amo ni agis tiyan kay gisisaryan mo, kitang tanan miagi pinagi so sa kababae. Busa, akong hangyo og papainumdong kanatong tanan nga hangtod sa atong kamatayon, hangtod sa katapusan atong gininhawa, dili og dili gyud ta makabayad sa pag-antos, sa pagmatuto, sa paghago, sa pagpangga sa atong tagsa-tagsa kainahan. Busa, samtang niya pa sila sa kalibutan, samtang mahikap pa nimo sila magakus, ingna, Mama, I love you. Ipakita ang imong timos og tiunay nga pagmahal kanila, pagtagad kanila, pagsilbi kanila, pag-amuma o pagpangga sa imong inahan, Mama o Mami. Maigsoon, kinsa kaninyo nga nagtuo nga okay ra nga modaig ta ni Kristo, mosimba ta ni Kristo, moalagad ta ni Kristo, apan atong itsapwira ang ngalan sing inahan. Kinsa ninyo naminaw nga pwede mo maluwas, apan inyong yamiran ang ngalan ni Maria, ipanglabay ang iyang rosaryuhan, ipanglabay ang iyang mga ribulto, larawan o mga nabinahan. Matud pa ni Papa Francisco, a true Christian is Marian. Nga kung tinuray ka nga sumusunod ni Kristo, tinuray ka nga misimba sa anak sa Dios, dili og dili pwede nga imong itsapwira ang ngalan ni Maria, dili pwede nga imong kalimtan ang babae nga naghatag niyag kinabuhi. How can you love Jesus without loving His mother? Kinsa man ang unang nahigugma og bidawat kang Kristo? Si Maria. Kinsa ang unang disipulo ni Kristo? Si Maria. Kinsa nagdala dinhi sa kalibutan kang Kristo? Si Maria. Kinsay naghatag og unod og dugo ni Kristo nga mao yang giula aron pagpakamatay kanato sa krus? Si Maria. Salamat igsoon. Hinapunta ang Diyos. Diya siyang pagkamapabsanon. Diya siyang pagkamapasayloon.
bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa atong pagsupil, bisan pa sa atong pagkuwang, sa iyang paghigugma kanato, o atong paghigugma ngadto kaniya. Kanunay siyang musapupo sa iyang dakong gugma ug pasaylo kanato. Manginaot ko nga samtang patapos na ang Semana Santa, atong mapupo ang mga bunga sa Semana Santa, sa Kwaresma, nga mao ang pagbalik ngadto sa Dios, pagpamalandong kung kinsa ta, asa ta, kung wala siya. Sama sa ginasulti na sa atong mga unang mamumulong, ang kinabuhi sa tao lumalabay. Wala na ibaw, uy, buhi pata ugma, way na ibaw. Busa, adlaw gabi, pamalandungi, dunay katapusan ang tanan, dunay kamatayon ang tanan, dunay adlaw sa panudya, dunay impirno, ug dunay langit ngadto magbinutan dinhi sa kalibutan. God bless natong tanan. Salamat, higsuon. Sa ngalan sa Mahanog Anak, Espiritu Santo. Amen. Ikaupat nga pulong. Ele, Ele, lama sabaktani? Nga sato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mabasa sa sulat ni San Mateo, Kapitulo 27, versikulo 46. Pagabat-baton sa naila, nga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, og tag-iya sa lamian nga sumay sa tisa. Ang Kuya Jeff sumay sa tisa. Brother Jeffrey Keliosa. Sa ngalan sa Mahang, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga inigugma kong mga igsoon, ang ikaupat nga pulong, nga gilitok sa atong Hinong Kristo, samtang siya, nagbitay pa dito sa krus. Misinggit siya sa pag-ingon, Eli, Eli, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ato kini mabasa mga kitsunan, nga sa Mateo 27:46. Sa pagsulti ni Kristo niining mga pulunga, buot ba yun niyang ipasabot kanato nga siya gibiyaan yun sa Diyos? Ang tubag mga kaigsunan, dili. Nga naman, tungod kay unas tanan mga kaigsunan, atong timanan, ngatang dili tanan nga mga pulong diya sa balaang kasulatan, atong direktahon pagsabot. Tungod kay, bisan tuod, kasagaran nga diha sa balaang kasulatan, direktahon nato pagsabot ang mga pulong diha kung unsay nasuwat mao gyud ang gipasabot. Pero dili doon na say mga pulong nga atong mabasa diha nga gipaagi og sumbingay. Sama pananglit anang atong mabasa diha sa Mateo 13:47 mga kaigsunan. Nag-ingon diha nga ang gingharian sa Dios sama sa kapukot nga gitaktak didto sa laod ug nakakuha kini og daghang mga isda. Dunay maayo, dunay dautan nga mga isda. O lainon sa mananagat kining maayo ug ang dautan iya sang lainon. Unya dadto niya ang mga maayong isda ngadto sa iyang panimalay ug ang mga dautang isda iyang isalibay. So ato makita mga kaigsunan nga adunay mga pulong nga gipaagi og sumbingay.
Doon na sa mga pulong, mga kaigsunan, diha sa balang kasulatan, nga gipaluyuhan, o mga gitawag nato mensahe. Sama pananglit ini atong mabasa, diha sa balang kasulatan, diha sa Mateo 5, versikulo 29, ngadto 30. Nagingon diha, busa kung ang imong tuo nga mata, makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini, og isalibay. Kay mas maayo pa nga usara imong mata nga tuwa sa langit kaysa ngadto ka sa impierno, ang tibok lawas tuwa didto magantos sa impierno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og isalibay. Kay mas maayo pa nga usara ang imong kamot tuwa sa langit kaysa ang imong tibuok lawas tuwa didto sa impierno, mga kaigsunan. Unya, ato ba ning direktahon pagsabot, mga kaigsunan? Dili. Kay kung ato kining direktahon pagsabot, malagmit yun, nga kitang tanan, nga mutuma niini, mga buta tang tanan, ug mga pungkol ang atong mga kamot. Busa unsam na ipasabot niini, mga kaigsunan. Ang bot ipasabot mao, nga kung ang imong nabatasan na gyud nimo, nga ikaw gusto nang makakita, og mga hilas, mga salawayon, mga kanang gitawag nato mga malaway. Kung makakita imong mata ni labi na gyud, kung makakita ka mga siksing babae musantop na sa imong hunahuna, ang mga daotang hunahuna ngadto kaniya. Mao na nga putla kana, mga kaigsunan, buot ipasabot nga atong hunongon, dili ato nang paningkamutan nga kini dili na nato mausab. Kung ang imong tuong kamot sa panahon nga ikaw masuko, dali ra kay nimo mabakyaw ang imong mga kamot, mumanagpa, unya manunggab, ug unsa pa diha mangulata. Mao na giingon diha nga putla kana, wa magpasabot nga ato yung putlon tinuod, kun dili ato nang hunongon. Paningkamutan nato, mga kaigsunan, nga kini ato nang mahunong ug dili na ta mousab. Mao kay buot ipasabot, mga kaigsunan. Unya sa pag-ingon ni Kristo, Diyos ko nga nung gibiyaan mo ako, dili na nato direktahon pagsabot, mga kaigsunan. Nga naman, kay kung ato nang direktahon pagsabot, kining pulunga, magkasumpaki ang atong balang kasulatan. Nga naman, kay tungod kay naa, mabasa na to sa Salmo 37:28, mga kaigsunan, nagingon diha, nga ang Diyos, dili kayo bubiya sa tao nga balaan ug matarong. Unya si Kristo unsa man, balaan siya, mga kaigsunan. Wala siya ang sala. Atong mabasa, des 1 Pedro 2:22, nga si Kristo walay sala. O wala bisan usan lamang kas bakak nga makita nato diha siyang baba. Busa, dili gid mahitabo nga si Kristo biyaan sa Dios. Kinsa man ay gibiyaan, mga kaigsunan? Mga kaigsunan, atong mabasa diha sa Isaiah 59:2, mga kaigsunan, nagingon nga ang atong mga sala mao'y nakapahimulag nato ngadto sa Dios. Busa di ay sa dihang kita nakasala, mga kaigsunan, ang Dios mipahilayo kanato. Mao na nga kita unta mo'y angay moingon, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Apan ang pangutana, nganong si Kristo man mo'y nangunay ani pagtuaw dito sa krus. Tungod kana, mga igsuon, tungod sa gitawag nato, doon na siya ay mensahe nga angay niyang ipadangat nga rika nato. Unsa may mensahe nga buot niyang ipadangat, mga kaigsunan? Ang mensahe mao nga buot niyang ipahibalo kanato nga kita iyang giluwas. Siya may midala sa atong tingog padung adto sa amahan. Mao kana siya may mitubos kanato. Siya may miangkon ining tanan, mga kaigsunan. Mao na nga atong mabasa diha sa Isaiah 53:1 ngadto 6, mga kaigsunan, nagingon diha nga ang tanang sala sa katawhan gipahimutang diha sa iyang lawas o gidala kini niya ngadto sa cross, og didto sa cross mituaw siya sa pag-ingon, Eli, Eli, lama sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mga kaigsunan, kini mao'y hinungdan ngano may kinaog yun si Kristo, ang Diyos, ang ikinawang persona sa Santissima Trinidad, ni anhig yun sa kalibutan, aron pagluwas kanato. Tungod kini sa iyang dakong kaluoy ug gugma kanato, mga kaigsunan. Pinangga kita sa Ginoo, mga kaigsunan. Ang hari yun mo'y nagpakamatay, tungod og alang kanato.
Mao na nga kay si Kristo hari man, nangutana si Pilato, hari ka ba di ay? Miingon si Kristo, oh, ako hari. Pero ang akong pagkahari, wala nining kalibutan na. Busa mga kaigsunan, ang iya ding pagkahari, wa man diri. Klaro na kayo, nga tua sa langit. Busa, tao ba ang hari sa langit? Dili, Dios mga kaigsunan. Mao ka na, pero subo lang kayong palandungon mga kaigsunan, nga kining atong ubang mga kaigsunan. Kusog kayong mubiay-biay, kusog kayong mapasipala sa atong Ginoong Kristo, nga unta, giluwas man sila, gitubos man sila, pero ngano man, nga bugal-bugalon, man kining atong ubang mga kaigsunan. Muingon sila, nga si Kristo, tao lamang, dili Dios. Mao na mga kaigsunan. Kung tao lang si Kristo, makaluwas ka siya? Ang tao dili makaluwas mga kaigsunan kung tao lang. Kay naa sa Jeremias 14:9 nag-ingon diha, naunsa ba ikaw tao nga sa imong kakusgan nagkurog ka man ug dili makaluwas. Sato pa, ang tao bisag unsa di kakusgan dili makaluwas. Unya si Kristo, kumusta man? Nakaluwas ba siya? Nakaluwas kayo mga kaigsunan. Dili lang kay usa ka tawo o duha ka tawo ang iyang giluwas, kundi ang tibuok kalibutan, tanang katawhan sa tibuok kalibutan iyang giluwas. Ato kanang mabasa diha sa Pinadayag 5:9 nga pinaagi sa imong kamatayon, giluwas mo ang tanang pinulungan, tanang banay, tanang katawhan sa tibuok kalibutan, imong giluwas, pinaagi sa imong kamatayon. Unya tao lang siya. Tao lang siya nga parehas nato mga kaigsunan. Dili kay kung tao lagi dili makaluwas. Unya karon kay siya nakaluwas man, unsa man siya kay di man tao. Siya Dios ug tao nga matuod. Usa sa kinaiya sa amahan mga kaigsunan. Mao kana mga kaigsunan nga dili nato bugal-bugalan ang atong Ginoo. Pinangga kayo taniya. Unya mao ba na atong ibaos kaniya? Ato siyang bugal-bugalan, atong panamastamasan. Mga kaigsunan, usa kini kadakong sala ngadto sa atong Ginoong Kristo. Siya mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Siya mo'y naghatag natong gihanggap nga hangin. Unya, ato lang siyang inunani. Mao na mga kaigsunan nga diha sa balang kasulatan, ato yung mabasa diha nga kaniadto pa gitagna na ning daan nga ang Dios kayod manguanhi ug magluwas kanato. Na sa Isaias 35:4 ngadto sa 5 nag-ingon diha nga ang Dios kayod may muluwas kanato dinis kalibutan ug dunay mga timaan inig anhi niya. Unsa man matud pa diha nga ang mga matas buta makakita, ang mga bungol makadungog ug ang mga dila sa amang mag-awit ug ang mga bakol mulukso sama sa lagsaw. Sa to pa dunay mga timaan inig anhi ni Dios. Unya pag-anhi sa atong Ginoo sa kalibutan, ang mga tinon-an ni Juan Bautista nangutana kaniya, ikaw ba kining giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami og lain? Unsay tubag ni Jesucristo? Ato kining mabasa diha sa Mateo 11:2 ngadto 4. Unsay tubag sa atong Ginoong Jesucristo? Miingon siya, pangadto kamo ingna si Juan nga ang mga matas buta nakakita na, ang mga bakol nakalakaw, ang mga minatay na banhaw ug ang mayong balita giwali na ngadto sa mga kabus. Busa mga kaigsunan, hayag pas og tungtutok mga kaigsunan og tin-aw pa sa bulang kristal mga kaigsunan nga ang katumanan sa tagna ni propeta Isaias mao gayod ang atong Ginoong Kristo. Wa gyud lain. Busa mga kaigsunan atong napamatud-an nga si Kristo matuod nga Dios ug dili nato yama-yamaan. Unya moingon pa ni sila mga kaigsunan nga si Kristo dili lagi na Dios. Kay naas 1 Timoteo 1:17 ang Dios dili mamatay. Unya naas Juan 19:30 si Kristo nabugtuan sa ginabuhi ug namatay. Busa si Kristo dili Dios. Mao na magsunan kay ila mo gun direktahon pagsabot ang mga pulong diha dili lagi tanan direktahon nato pagsabot. Mao na mga kaigsunan ang tubag ni ana mo nga naas 1 Pedro 3:18 nag-ingon diha mga kaigsunan nga sa tawhanong kinaiya siya gipatay. Sato pa ngano man giingon man ana pagsulti nga sa tawhanong kinaiya nga ang ordinaryong tao muingon bata nga si Terpulano namatay sa iyang tawhanong kinaiya, dili kita maingon ngano man kay usaray kinaiya sa tao. Wa kita di kita maingon nga
namatay siya sa tawhanong kinaiya. Pero si Kristo, nganong gingon ana man pagsulti, nga sa tawhanong kinaiya siya gipatay. Tuon kay duna sa ilaing kinaiya nga wa mamatay, asa man mabasa. Naa sa Kolosas 2:9 mga kaigsunan. Nagingon diha nga ang kinatibuk-an kinaiya sa Dios. Naa diha sa iyang pagkatao, diha ni Kristo. Busa duha ang iyang kinaiya, ang kinaiya sa Dios ug ang kinaiya sa iyang pagkatao. Unya, unsa ri namatay ang kinaiya sa tawhanong kinaiya siya gipatay. Busa ang iya ang tawhanong kinaiya mo'y gipatay. Unya, gibanhaw kini sa iyang Diyos nun nga kinaiya. Kay kung namatay sa ang iyang Diyos nun nga kinaiya, kinsa pa may mubanhaw? Niya nga namatay man ka ang iyang ang iyang pagka-Diyos. Mao na nga dunay tay mabasa mga kaigsunan nga si Kristo dili mamatay. Asa man? Nasa Juan 12:34 nga ang Dios nag-ingon diha, nakadungog kami ingon sa kasuguan nga ang Kristo dili mamatay. Sa ato pa mulungtad gayon, dili mamatay. Unya maingon si Kristo, gub-a kini ninyong templo, kay sa ikatulok adlaw ako kining tukuron pag-usab. Sa ato pa siya gyud moy mutukod ni ining templo. Perting lagutas mga Hudiyo gani kay ingon ang mga Hudiyo 46 ka tuig ang among pagtukod ani, pero iya lang tukuron sa tulo ka adlaw pagka mugiruan ni tawana mo ni ilang una-una. Pero ang tinuod mga kaigsunan, ang iyang gipasabot nga kaning templo mao ang iyang lawas. Batya sa ato pabuot ipasabot gub-a o sa ikatulok adlaw iya kining tukuron, mag iyang gipasabot nga iya kining banhawon. O nahinumdom ang iyang mga tinun-an sa pagkabanhaw niya sa iyang lawas, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga kadto ning templo gipasabot ni Kristo mao ang iyang lawas. Unya ang katong ingon nga akong tukuron pag-usab, siya mo ini banhaw sa iyang lawas nga namatay. Og mituo sila ni ini mga kaigsunan. Busa atong napamatud-an nga si Kristo gyud Dios, ha? Dios dili way kamatayon gayud ang Dios. Mao hinungdan nga atong napamatud-an nga si Kristo Dios. Unya tao lang ang ilang pagsabot niini. Pagkabugal-bugalon gyud ani mga tawhana. Way tampalasan, sila pay giluwas, sila pay gitubos. Unya ila lang bugal-bugalan ang atong Ginoo. Usa kini kadakong sa mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan nga gihangyo kita sa Ginoo. Gihangyo kita niya nasa buhat 3:19 nag-ingon diha nga balik kamo sa Dios pag hinulsol kamo sa inyong mga sala kay bisan unsa pa kadako sa inyong sala, at nag-ingon diha ang Ginoo nga bisan unsa pa kadako sa inyong sala ako kining pasayloon kay ang akong kanang gugma kaninyo dili na makatupong ang inyong mga sala bisag unsa pa kadako, dili na makatupong sa akong gugma diha kaninyo mga kaigsunan. Mao na nga diha sa Isaias 1:18 miingon siya nga nag-ingon diha ang balaang kasulatan nga bisag unsa pa ka itom o dagtong pula sa atong mga sala, iya kitang pasayloon, iya kining papution sama sa nibi. Mao na ang buti pasabot niya, bisag unsa kadako sa imong sala, iya kining pasayloon, basta imo kining pamalandungan, imong hinulsulan, ug mangayo kag pasaylo sa kinasingkasing gayud mga kaigsunan. Mao kana iyang buot nga mahimo nato, kay iya kitang pasayloon. Busa dunay dako nga hinungdan, ngano dunay duha ka dako nga hinungdan, ngano nga si Kristo dili gyud biyaan sa Dios. Unang hinungdan mga kaigsunan, mao nga ang Dios dili gayud mobiya sa tao nga balaan, o kay si Kristo balaan man dili gyud biyaan siya sa Dios. Ug ang ikaduha mga kaigsunan, dili siya biyaan tungod kay na ato nang napamatud-an nga si Kristo mao ang ikadahang persona sa Dios nga mianhi sa kalibutan, mianhi siya aron sa pagluwas kanato mga kaigsunan. Siya matuod nga Dios, mao nga dili gyud siya biyaan sa Dios kay siya mismo mao ang Dios mga kaigsunan. Unya iya kitang gipaybaw mga kaigsunan, iya kitang gipaybaw nga kita iyang gitubos pinaagi sa iyang pagpahibaw kanato sa iyang pag-ingon, Eli Eli lama sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ikalima nga pulong. Giuhaw ako. Mabasa sa sulat ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 28. Pagabat-baton sa naila nga marinero og tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Brother Steve Bote. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, ang usa ka tawo nga anaa taliwala sa kamatayon, dili gayud makaako sa paglitok nga usa ka binuang walay pulos, labi na ang atong Ginoo nagbitay ibabaw sa krus, ug siya miingon sa ikalimang pulong, giuhaw ako. Mabasa kini sa San Juan 19, versikulo 28. Adunay duha ka pagtulunan mga igsunan nga akong ipaambit ninyo karon pag hinuklog nining Semana Santa. Una, ang krus nga maoy gibitayan sa atong Ginoo ug ang Ginoo mismo nga gilansang sa atong krus. Dinha sa San Juan 20:24 mga igsunan, ngadto sa 28, tuguti ako sa pagbasa. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 katinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Take note mga kaigsunan sa pulong ni Santo Tomas. Gawas kun makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus og mitindog sa taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Pangutana, sa pagkakita ni Santo Tomas kang Kristo, mituo ba si Tomas? Wala. Sa dihang iyang gihikap, sa iyang mga tudlo, ang mga samad sa kamot ug sa kilid sa tong Ginoo, way duha-duha, miingon si Santo Tomas mga kaigsunan, Ginoo ko ug Dios ko. Klaro kaayo nga ang matuod nga Kristiyano, kinahanglan ay manguros. Kay ang krus mga kaigsunan, simbolo kini sa matuod nga Kristiyano. Ang krus, ang matuod nga Kristo, gilansang sa krus. Mao nang kitang mga Katoliko, mangurus gyud ta. Kaya nga naman, dinha sa San Mateo 24:4-6, daghan ang maggamit-gamit sa ngalan ni Kristo, iglesia ni Kristo, pero ang ilang Kristo wala gilansang sa krus. Og dito sa Mindanao, si Kibuloy mga igsunan, may angkon, I am the Son of God. Apan si Kibuloy, wala gilansang sa krus. O ang kitang mga Katoliko, ang atong Ginoo, ang matuod nga Kristohanon, ang atong Kristo, gilansang sa krus. Doon ay usa ka maayong boksidor, gipangkulata, gipalukapa. Dinha, ibabaw sa ring mga igsunan, o before siya muaway, muluhod manguros. O sa dihang nibalhin siya sa laing tinuhuan, wa na siya manguros. Sa 1 Korinto 1:18, ang krus gahom sa Dios. Sa dihang nibalhin sa ubang relihiyon, wa na manguros. Naigo sa kumo sa taga Mexico may igsunan, na knockdown siya, kay nga naman wa naman manguros. Kay ang krus lagi gahom sa Dios. Mao ni may igsunan ang una nga pagtulunan mahitungod sa krus. Ikaduha, giuhaw ako. Ang Missionaries of Charity may igsunan, kun known as Gasa sa Gugma, dinha sa Mabulo,
Ang ilang dedikasyon sa ilang pagtabang sa mga masakiton, inspired sa ilang kagutom o kauhaw, mga kaigsunan. Kining mga madre sa gasa sa gugma, grabe kayo ang ilang pagtabang. Dili sila maghuna-huna silang kaugalingon. Ang ilang priority, ang mga alaot nga mga tao, nga mga anak sa Dios apan sinalikway sa katilingban. Pangutana, ang ila bang kusog, ang ilang kabaskog, gikan ba sa ilang kaugalingon? Dili oy. Adunay nagpaluyo kanila mga kaigsunan og mao kini ang grasya nga nagapalig-on kanila. Mabasa kini sa 1 Korinto 15 bersikulo 10. Maingon si San Pablo, pinaagi sa grasya, nagabuhat ako, nalig-on ako, dili tungod kanako, kundi pinaagi sa grasya nga naa sa sulod kanako. Nan mga kaigsunan, kung ang mga madre sa gasa sa gugma nakabuhat sa ingon pinaagi sa grasya, unsa pa kaha ang tinubdan sa grasya nga mao si Kristo. San Juan 1:17 nga ang grasya ug kamatuoran miabot pinaagi kang Kristo. Giuhaw ako. Dili kini mga pulo mga igsunan nga ang atong Ginoo nangitag ice water tungod sa iyang kauhaw didto ibabaw sa krus tungod sa kainit sa adlaw, kundi giuhaw siya sa atong gugma mga igsunan. Apan ang pangutana, unsa may nahitabo sa atong kalibutan karon? Ha? Unsa may nahitabo sa atong kalibutan karon mga igsunan? Tuguti ako sa pagbalik sa panid sa itong mga kasaysayan kaniadto, nahitabo kaniadto. Dinha sa Pinadayag 12:9, unya may gubat dito sa langit, si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel, nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini, apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini, ug gipahinganlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Og dinha sa Lucas 10:18, nakita ako si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Nan mga igsunan, sa pagkakita niya sa tao, mga kaigsunan, nga maoy pinangga kay sa Dios, miulbo ang iyang kasuko ug kasina. Kasuko tungod kay sila gihukma naman ug dili na makasulod sa gingharian nga walay katapusan. Kasina tungod kay kitang mga tao bisan tuod ubos jutay sa mga anghel, gipurong-purungan kita sa Ginoo, gitagaan kita og himaya ug kadungganan. Mabasa kini sa Hebreo 2:7. O Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Unsa ba gayud ang tao nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot nga ubos lamang og jutay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa mga hari. Apan unsa may nahitabo mga igsunan? Niining dungog og himaya nga gihatag sa Dios kanato, anaa pa ba kini sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi? Usa kini ka pangutana nga angay natong hinuktukan, mga kaigsunan ko, dinha ni Kristo. Gawas sa dungog ug himaya, gihatagan kita sa Dios og kagawasan, free will. Kay dinha sa free will lamang mahatag nato ang bug-os natong gugma ngadto kaniya. Mao kini ang usa ka pinaka ultimate nga design o gasa nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Bati ba na maigsunan nga maingon ta sa Ginoo, Ginoo himayaon tika. Tungod kay imong pag-uot nga himayaon tika, bati na. Pero mas nindot paminawon mga kaigsunan, Ginoo himayaon tika. Bisan dili sa imong pagbuot, kundi gumikan sa akong pagbuot, sa akong kaugaling pagbuot, himayaon tika. Gitawag kini mga kaigsunan og external glories. Apan ang maong kagawasan, ang free will, mga kaigsunan, risgo kini para sa Ginoo. Kaya ang maong kagawasan, himuon usab nga kahimanan aron pagsalikway sa Dios. Ginoo, di ko mustuo kanimo. Ginoo, dili ko musimba nimo. Ay kog among-among nga, Ginoo. Sa to pa delikado kay maigsunan. Karon, sa unsa mang paagiha maigsunan nga atong isalikway ang Dios.
Sin is first and foremost an offense against God. Ang tanang sala, mao ang pagrebelde batok sa Dios. Ang tanang sala sama sa ubang sala, refusal to accept God's will. Sins are often an offense against another human person, but since God commands us to love others, sin is always an offense against God. Mo na maigsunan, atong hisgutan ang ubang mga sala maigsunan. Kaya nga naman, ang Diyos giuhaw kanato nga kita mahigugma kaniya. Unsa man mato mahigugma kaniya kung kitang mga tao naglunang sa kasalanan? Una maigsunan, dunay degree sa mga sala. Some are mortal, ang uban binyal. Ang mortal sins, mga kaigsunan, destroy the life of sanctifying grace in us. O kining mortal sin, adunay tulo ka kondisyon. Una, bisag usa lamang dinasa na po kasugo paglapas nini. Ikaduha, doon na kay full knowledge. Full knowledge that the act is gravely wrong. Then ikatulo, the sin must be committed with full and deliberate consent of the will. Doon na tayo free will. No, ang atong free will, ang atong knowledge, kanang ato yung pagbuot ba? Sama sa nahitabo sa plaza kaniadto maigsunan nga usa sa atong pinangga nagsunog dito. Ang iyang conviction nga after 3 days mabanhaw siya. So naa siya full knowledge nga mamatay siya. Kay sunugon man siya ug nagpasunog siya. Pero doon na siya free will. Iyang kabubuton nga sunugon siya nga sa iyang pagtuo mga igsunan nga after 3 days mabanhaw siya. So usa kini sa mga example mga igsunan sa matawag nato og mortal sin, pero wa ko naghukom kaniya kay ang Dios lamang maigsunan may naghukom sa atong kaugalingon. Kining binyal sin, mga sala maigsunan, pero wala nakaguba sa sanctifying grace. Gawas niya na maigsunan, dunay gitawag og 7 capital sin or 7 deadly sin. Una, pride. Pride maigsunan, nining sala mao kini hinungdan nga nakapatungpawak sa yawa. Kay gusto siya mulabaw, gusto siya mahimong Diyos, makigtupong sa Diyos. Mao kining batasan nato mga karon mga igsunan. Kining garbo. Dili ta magpaalkansi sa atong mga igsuon. Ikaduha, avarice, greed, kahakog. Mao ni ang kasagarang sala sa atong mga politiko karon mga igsunan. Kanang politiko mga igsunan, kagamay ra sweldo niya na. Makabuhi o pamilya, pero gamay kay sweldo, ngano magpatay man na sila. Kay naaman ninha ang kadato mga kaigsunan, graft and corruption, mag-ilog sa gahom, ug makalingkod na, kalimta na ang mga kabus. Delikado kay maigsunan, mao na ang atong Ginoo miingon, giuhaw ako kaninyo mga politiko, biyai in taon kanang salaa, ug higugmaa ako, tabangi ang mga nanginhanglan. Envy, kasina. Dunay duha ka pobre mga igsunan, ang usa ka pobre ni pusta sa luto, nakadaog, nakapalit og building, nakapalit og Mercedes-Benz. Ang usa ka pobre nasina, nasuya sa iya kataw. Nagampo nga mantag matay ning tawhana, kini iyang silingan ba? Pagsakay sa Mercedes-Benz mga igsunan, nabangga sa poste, namatay. Ang katong usa ka pobre mipahiyom og miingon, gabaan lagi. Kasina. Kining kasina, gikan ni sa yawa, nga gipaambit nanhi kanato. Anger, hatred, kasuko. Na ako'y gipangutana sa barko mga kaigsunan, Brad, dunay babae nga girip gipatay. Unsa may buhaton niya na, i-impose na ang death penalty. Pusilo ng tawhana na, hatred. Mao ni ang madali-dali nato maigsunan nga ang atong kasing-kasing puno sa kalagot. Mao kining mga salaa mga igsunan nga dili kita makahigugma sa atong Ginoo apan ang Ginoo namulong giuhaw ako. Kaulag, gluttony, sulot katapol. Mao kini ang mga salaa mga igsunan nga nabilong sa 7 deadly sin. Dunay mga sala nga gitawag nato mga igsunan og cry to heaven. Ang ilang dugo, ang ilang kalag nagsinggit, nagtuwaw nga to sa Dios, Ginoo,
Dugay na ko ni undang sa drugs, nganong gipatay man ko karon, pinadayag sa 9 Gs maigsunan. Ha? Mga inosente nga naabong sa pagpamatay nining drug sa war mga igsunan. Dili man tanan, pero dunay mga inosente. Murder, sodomy, dishonesty kanang pagpasweldo sa mga tao. Mao na maigsunan nga kitang mga tao di ay kinahanglan gayud magbag-o sa atong kaugalingon. Then sala batok sa Espiritu Santo. Presumption. Ang kining presumption mga igsunan, dunay duha ka klase. Kanang moingon kanang moingon ka sa atong isigataw nga kung di pa lang tungod nimo, di pa lang tungod nako, di ka graduate karon. Buot pasabot mga igsunan, ang kapasidad nga ako sa kataw ni success, imbis atong ipasalamat nga to sa Ginoo, atong giangkon ingon nga ato. Salamat ka nga sa akong pagpaningkamot nakagraduate ka. Do ang kanang pagpaningkamot nato kita nililihok, pero gilihok kita pinaagi sa grasya sa Ginoo. Mao na maigsunan, walay usa ka nato nga ikapanghambog. Ikaduhang presumption maigsunan, kining sala sa born again. Ha? Ano man? Di na kinahanglan ang mayong buhat. Tuo lang mo ni Kristo, wa na kinahanglan na ang mayong buhat, ang iglesia, ang mga sakramento, tuo lang mo ni Kristo, luwas na mo. Dahil usa ka adlaw maigsunan ni sakay ko og jeep. Malas lang kay itong pastor sa born again, kay paglingkod niya sa lingkuranan maigsunan, ako maing nagatubang niya. Og ni saysay siya, niingon siya, ako katoliko kaniadto, babairo, palikiro, sabungiro, halos tanang sala mga kaigsunan, major ug minor nga sala anaa kaniya. Murang sobrahan to sa iyang mga pulong. O sa hinay-hinay sa pagsulti niya maigsunan, mengon siya sa dihang akong gidawat si Kristo. Wa na ko makasala, wa na ko manigarilyo, wa na ko mamabay, wa na ko musabong, kaya akong gidawat si Kristo maigsunan, wa na ko kasala. Born again ako. Gidawat na ko si Kristo, naluwas na ko. Pero ako siyang gisultian mga kaigsunan, Brad, sa imong pagsulti karon, mugawas og tinuod nga ang Katoliko gayud ang tinuod. Nahibong siya ngano man. Kaysa dihan Katoliko pa ka, kay ang Katoliko maigsunan, tinukod man ni Kristo, di man niya yawa. Mao na maigsunan nga ang yawa adto gina manintal sa usa ka iglesia nga dili iya. Taliwala sa mga Katoliko, ikaw ang pinakahuyang nadaka sa yawa na adto ka sa born again. Tintalon pagud ka sa yawa nga kanang born again, dili man iya ni Kristo, iya man na sa yawa. Di kinahanglan mga igsunan nga tintalon pa. Ngano man? Kay kanang imong gisakupan nga born again, iya naman na sa yawa. Mao na ang yawa anhi gyud na manintal sa mga Katoliko. Mao na maigsunan dinha sa buhat 20. 28-29 ngadto sa 30, ang kaaway sa Iglesia Katolika within and without naa sa sulod ug naa sa gawas. Ha? Naa sa sulod ug naa sa gawas. Mao kini ang hinungdan nganong ang atong Ginoo giuhaw sa atong paghigugma kaniya, kay kita nagpabilin sa atong kasalanan mga igsunan. Within and without, dunay ubang mga Katoliko mosimba-simba kunuhay, apel sa misa, magdao ka ng videohan ang pari mga igsunan, inigawa sa simbahan, inikabot sa balay, i-edit ang video, i-upload sa Facebook. Ang mga bati nga pulong sa pari, ang katong mga explanation nga nindot kaayo, tangtangon. Ang pari mga igsunan, gihimong sumsuman sa mga tao, ang pari nahimong dautan. Buhat kini sa yawa. Buhat kini sa yawa mga igsunan. Pero dili ta mabalaka niya na. Kay dinha sa San Mateo 16:18, ang atong Ginoo na mulong bisan ganghaan sa kamatayon, dili gayud makabuntog kaniya. Gawas niya na mga igsunan, daghan nga nagkadaiya sa unsang matanga kita pagkagubon sa yawa. Kaya kanang yawa mga igsunan, dili man na siya makapildi sa Dios. Mao na nga the only way to hurt God is to destroy His creation.
Ang bugtong paagi nga iyang masakitan ang Dios pagguba sa iyang binuhat, labi na sa tao nga gihigugma kaayo pagmaayo sa Dios mga kaigsunan. Unsa maning mga ubang sala nga kita makasala kanang mo partisipita sa sala sa uban. Mao nay una. Ikaduha, kanang musugo ka. Brad, dunay 10,000 brad. Naay 15,000 brad. Naay 3,000 brad. Patya ng tawhana. Ikatulo, ang pagtambag nimo ngadto sa tao unsaon pagpakasala. Ang ikaupat, ang pagdaig. Naay usa ka politiko maigsunan, grabe kayong pamalika sa Dios. Grabe kayong atake sa simbahan. Bugal-bugal sa Dios. Ang mga naminaw mga igsunan, mikatawa mingisi. Sala na. Kadtong politiko nga nag-istorya niini sa pag-atake sa Ginoo, pag-atake sa Dios, pag-biay sa atong simbahan, ang maong sala. Nakaambit sila sa maong sala ni adtong naminaw kaniya nga mingisi ug mikatawa mga igsunan. Ang ikalima, ang pag-approve. Doon ay usa ka politiko, ilansang ang balaod sa Aritsville, ilansang ang death penalty. Kung ikaw katoliko ka ug mo approve ka niana, nakasala ka sa samang sala nga gilansang sa mga politiko maigsunan. Ang ikaunom, ang pagtago sa sala sa uban. Nay nangawat imong silingan, midagan sa imong balay ug imong gitaguan, dunay mga pulis nangabot. Wa diri brad, wa diri sir. Kita ko sir dito ni agi sa unahan. Sala na maigsunan. Nganong ako maning gisgutan ang mga sala? Ha? Nganong ako maning gisgutan? Kay maigsunan, ningon ang atong Ginoo, giuhaw ako. Giuhaw ako. Apan wala ko ninyo paimna. Ginoo, kalusa ka man, namong nakitaan nga giuhaw. Mitubag ang atong Ginoo. Unya siya magatubag kanila sa pag-ingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga sa pagkaagi nga wala ninyo pagbuhata sa usa niining mga labing gamay o labing kabus, wala usab ninyo pagbuhata kanako. Klaro ug tataw maigsunan nga ang paghigugma nato sa atong isikataw, ang pagtabang nato sa atong isikataw, mao kana ang paghigugma ngadto kaniya sa Dios mga igsunan. Mutuo ba kita nga ang Dios magkagagahom sa nga tanan? Mutuo ba kita nga ang usa ka Dios nga dili matugkad sa atong isipan mao'y nagbuhat sa tibuok universo, mao'y nagbuhat kanato maigsunan? Mutuo ba kita nga ang iyang mga plano dili matukib ug dili nato matugkad sa atong hunahuna ang mga plano sa Ginoo? Ang pangutana, nganong dunay may Brad Steve nga nakag-istorya ninyo karon? Dunay Brad Sok. Makauban ako si Brad Adam, EYD, ni Asla karon, si Sister Yuli, si Kilyusa, uban na itong mga higalaan. O kamo karon nga naminaw, nganong nga naaman kamo? Kini bang atong pagkaanias kalibutan, sulagma lamang kini? Dili oy. Nganong dunay Brad Steve? Nganong naaman mo? Kaysa pinakauyukan sa huna-huna sa Dios, giplano ka ng daan, mga kaigsunan, giplano ka ng daan. Wala ka pa pagkatawha, naa ka sa huna-huna sa Dios, part ka sa iyang plano, nga ikaw magkaambit sa iyang gingharian nga wala katapusan. Asa naman ang kadungganan ug himaya? Ha? Asa naman maigsunan? Mao na maigsunan, kinahanglan nga mubalik kita sa sabakan sa iglesia nga gitukod sa tong Ginoo. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Before ko mahuman maigsunan, adunay usa ka hitabo, factual evidence, dunay hitabo sa kasaysayan sa atong simbahan na hipatik sa purgatory o gikumpile kini mga igsunan sa atong simbahan. Dunay usa ka lalaki nga naglakaw. Ug sa lubong niya ang usa ka lalaki. Gikawatan siya apan misukol siya. Sa pagsukol niya maigsunan, gipatay siya sa maong lalaki. Apan wala tuyua.
ang kadtong lalaki nga nakapatay midagan og misulod mihangyo sa usa ka balay og miingon ngadto sa usa ka babay, nang pasudla ko kay nakapatay ko, wa nako tuyua, nakapatay ko. Ug ang maong lalaki nga nakapatay maigsunan, gipasulod siya sa maong babay ug gitaguan siya dito, nagkurog siya, mihilak siya, wa nako tuyua ang maong pagpatay kaniya. Pagkataon-taon mga igsunan, ang katong lalaki nga gipatay nakita sa babay nga nagpadung sa iyang balay ug nakita niya nga ang katong gipatay iya dayang anak. Nag-abot dito ang iyang anak nga gipatay ug ang nagpatay sa iyang anak anaa sa usa ka balay. Apan nakita sa maong inahan ang pagkasinsiro sa maong lalaki nga nakapatay siyang anak, nagkurog, nagbasol. Iyang gipasaylo mo igsunan ang kadtong nakapatay sa iyang anak. Nigawa sa balay ug wala niya gipapriso. Unsang pagkaunsa mga igsunan, pag-abot sa tulo ka adlaw, ang kalag sa iyang anak nagpakita kaniya sa inahan. Ug miingon ang kalag sa iyang inahan, "Ma, nagpasalamat ako kanimo tungod sa pagpasaylo nimo sa akong sa nagpatay kanako. Nagpasalamat ako sa nagpatay kanako kay tungod niini sa dihang imo siyang gipasaylo usab ako sa Dios mao padung ko sa langit mosulod ko didto." Maigsunan nang hinaot ko nga nining atong ikalima nga pulong makakuha kita og pagtulun-an bahin ini. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom nga pulong, natapos na. Mabasa sa sulat ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 30. Pagabat-baton sa nailang nga tigdumala sa numero 1 istasyon dinhi sa Sugbo, ang DYHP, Tatak RMN, Attorney Rufil Fernandez Banyok. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom nga pulong, consumatum est. Natapos na. San Juan 19:30. Makaigsunan, una sa tanan, akong angkunon sa tumang pagpaubos nga ako isip usa ka makasasala. Wa gyud ko'y angay. O dili gyud ko takos nga mobatbat niining ikaunom nga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo dito sa cross. Apan isip pinunyagan o nakaambit sa pagkahari o pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo. Nan mangahas ko karon og maningkamot sa pagbatbat niini. Mga kaigsunan, karong tuiga gideklarar sa atong simbahan nga Year of the Youth. Ngani sunod semana anhi dinhi sa Sugbo ipahigayon ang National Youth Day. O kung maghisgot tag mga kabatan-unan, karong mga panahona base sa survey, mas dako nga hutong sa mga batan-on ang daw wala na'y focus sa pagsubay sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang uban gani karon naglulinghayaw na lang. Ang uban mo ingon na gani nga dili na ron panahon ni Kristo kay panahon na kuno sa alisto. Murag nagtuo siguro sila nga kaya na nilang buhaton ang tanan nilang gusto bisan walay Ginoo sa ilang kinabuhi. Murag wala na kahibalo o nakalimot bakaha sa giingon ni Jesus Christ
diya sa wala ang kasulatan sa John chapter 15 verse 5, without me, you can do nothing. Daw nawa na sa focus sa Kristohanong kalihukan tungod sa daghang mga interference. Usa na ini kining pag-uso na kayo sa social networking sites. Sama sa Facebook, Twitter, Instagram, computer games, ug daghan pa. Unya ra ba dili lang ang mga youth? Dili lang ang mga kabatanunan? Lakip na ang mga hingkod nga pangidaron daw nawa sa focus. Ngani hasta ang mga tiguang na o mga edad-edara na nawa sa focus kay aktibo sa Facebook. Napay ubang mga tiguang na nga magbutang og status, it's complicated. Pastilan. Kining social networking sites makaayo man ni. Apan depende sa paggamit. Apan sagad man gud daw ma-attract sa paggamit nini sa dili Kristohanong pamaagi. Mao nga naaghat ko sa pagbalik sa basic facts sa atong pagpamalandong sa mga panghitabo dito sa Kalbaryo kay basin unya ug wa makahibalo ang mga bag-ong tubo niini. Ug basin unya ug nakalimot na pud niini kadtong mga edad-edara na. Daghang interference. Sa ako nagisulti daghang mga disturbo. Ngani karon pa lang sa atong atubangan nagdisasmagay. Disturbo tagamay, no? Fortuner man og taxi. O reta na tandog sa tahinuon. Inana no, grabe. We can encounter temptations, we can encounter interference right in the pages of the Bible. Even if we are now here nga nagsulti ta na ay mga disturbo. Inana ang atong panghitabo sa kalibutan. Pagkagrabiha. Mga kaigsunan, balik ta. Total minor man na nga crash. Nadumbulan naman. Okay, nagyo sa kong tubangan. Grabiha. No? Nagyo sa kong tubangan. Ang Fortuner nga itom, gidas magagtaksing puti. Pastilan. Pero at least minor lang. Now, balik ta mga kaigsunan. Kung atong subayon ang mga encyclopedia, gibalik na ko basa ba? Kay, di man ta kong bat-bat niya, mo lagi nagpakatakos naman lang ko. Yes, Brother Sok Fernandez at the President's Catholic Faith Defenders, na panahon nga mingon ko, Brad, di lang sa ako. Mingon sa Brother Sok nga, ayaw balibarin Ginoo dong. So, di kita kabalibad. So, akong gibalik o kay ang mga encyclopedia. Unya, kung internet, mabasa na to sa Wikipedia. Ato ibalik ba ang basic? Nga ang atong Ginoo Hesukristo gisugdan sa paglansang diha sa krus alas 9 buntag. So dunay 6 ka oras kay alas 3 sa hapon diha naman sa namatay. Dunay 6 ka oras nga siya nagbitay diha ibabaw sa krus. Kining mabasa sa encyclopedia o mabasa sa Wikipedia doon na by biblical support. Ang tubag na San Marcos 15:25. Biblical na. Alas 9 buntag isugdan sa glansang. Pati dugaya dayo. Nagdupas sa cross alas 9 pas buntag. Hantod ang matod pa sa mga biblical scholars. Ang first 3 hours. Ang first 3 hours nga siya nagdupas sa cross. Sa tupagikan sa alas 9 sa buntag hantod sa alas 12 sa udto. Tulura ka mga pulong ang nalitok sa atong Ginoo Hesukristo diha sa krus. Tulura. Gikan sa alas 9 ngadto sa alas 12. Ang unang pulong nga katong gingon Pater Ignacio Ilis non inimsyon quid passion, amahan ko pa sa iluwas na kawas sa masayod sa nagibuhat. Ang ikaduhang pulong Odi micum iris in paradiso. Karon dayon mauban ka sa paraiso. Ug ang ikatulong pulong Eli mater to itsi mater tua, itse mater fili, itse mater fili, itse mater tua. Tanawa ang imong anak tanawa ang imong inahan. Ikatulong pulo na, katulong. Kanang first, second, third. Kana ra nga pulong amigawas, gikan sa alas 9 sa buntag hantod sa alas 12 sa udto. Unya matod pa sa mga biblical scholars dagko nagap sa to pa posible nga pag alas 9 gyud
Kay gibugal-bugalan sa mga tao, or alas 10, iyang nalitok nga pasayluas na amahan kay wasa masayod sa nagibuhat. Unya nigap og usa ka oras, dugay no, nigap usa ka oras, usa pa niya nalitok pod nga uban ka sa paraiso. Nigap na po usa ka oras, usa pa siya miingon nga inahan tan-awa ang imong anak, anak tan-awa ang imong inahan. Pag alas 12 sa udtog yun, ningit-ngit ang kalibutan, wa na inabuhian nga pulong ang atong Ginoo. Hangtod na sa alas 3 sa hapon nga hapit na siya namatay, didto na ang laing upat ka mga pulong. Matod pa sa mga biblical scholars, kining upat ka mga pulong, ika-upat, ika-5, ika-6, ika-7, didto na ni buhi sa hapit na sa mamatay. Sa paghapit na di alas 3, unya in series na, rapid na nga pagkasulti. Matod pa sa mga biblical scholars nga nagtuon nga, iya yung wanas na makatingog ba? Nag-ago na siya. Pag alas 12 sa udto, wa na yung katingog. Nag-ago na lang ang atong Ginoo, iyang gitagamtam ang tumang kasakit sa paglansang niya diha sa krus. Wa na siya makalitok, nag-ago na lang siya. O matod pa sa mga medical explanations, nga ngani ato nang masinati sa personal experience nga kung masamad ta, sakit yun na. Pero mas musamot o kasakit ang samad kung maabda na usa ka oras, 2 ka oras, 3 oras, nga way anesthesia, mas musamot o kangut-ngut ang samad. Moto'y gibati sa atong Ginoong Hesukristo diha sa krus. Nga tungod sa tumang kasakit o sa hapit na mabugto ang gininhawa, nalitok niya ang daw mga pagmahay sa ika-4 nga pulong, Dios míos, ut quid de reliquesti me. Sa laing pagasulti, Eli, Eli, lama sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Daw nagmahay ang atong Ginoo si Kristo. Kadto nga pulong, ika-4 nga pulong, mihangad siya sa langit, that was addressed to the God the Father. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Address ngadto sa Dios Amahan. Gisundan dayon sa ika-5 nga pulong. Miingon na itong Ginoo, mihangad sa langit, Diyos ko. Taod-taod, miduko siya sa mga tao dito, ubos sa krus, miingon sa sityo, giuhaw ako. Kadtong ika-5 nga pulong, address to sa mga tao, diha ubos sa krus, kay nangayo sa tubig nga mainom. Apan, tungod sa salbahe sa mga tao, nga dito sa Kalbaryo, gitunulan hinuon og abdo og suka, og sa pagkatilaw, mitsabaw ang atong Ginoo, consumatum est, natapos na, natuma na. Mao na kana ang ika-6 nga pulong. Kini nga pulong address sa tanan. Balikon ko, ikaw nga pulong address sa Dios Amahan. Nihangad siya, nganong gibiyaan man kunimo. Ika-5, niduko siya, tagai kog tubig, giuhaw ko. Ang ika-6 nga pulong, consumatum est, address sa tanang binuhat, sa kahitasan sa langit, ngadto na sa kahilagman sa yuta, because it was an announcement of victory. Those words were not only addressed to God the Father, they were not only addressed to the people present in the Calvary, but they were addressed to all. Kadto nga mga pulong, wala gipunting sa amahan lamang sama sa ika-4 nga pulong, wala gipunting sa mga tao lamang nga didto ubos sa Kalbaryo sama sa ika-5 nga pulong, apan gipunting alang sa tanang binuhat, because it was an announcement of victory. Kay unsa man gyud ay natapos, atong tukion og maayo. Ang iya bang kinabuhi niya atong tungura mo inatapos? Remember nga ika-6 nga pulong pa to. Naapay ika-7 pulong. So at that very moment, dili ang iyang kinabuhi mo natapos, otherwise, dili na niya ma-deliver ang ika-7 pulong. Unsa may natapos? Tungod sa kamubo sa tong oras, mahatag og at least 4 answers o 4 ka mga tubag. Una, ang iyang taas nga pag-antos o sakripisyo, iyan ang gitapos diha sa cross. Ikaduha, the full course of his obedience is finished. Ang iyang pagkamatinumanon, ang pagtuman sa tanan niyang misyon,
San Juan 17:4. Gani isip usa ka tawo kay matuod nga Dios ug matuod man sa nga tawo sa iyang pagkatawhanon iyang gibati ang kahadlok. San Mateo 26:39. Mihapa sa sayuta matod sa Biblia, mihapa sa sayuta ug nagampo nga nag-ingon, amahan ko kung mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Didto ni tanaman sa Getsemani nga sa ato pang pagkasulti kung ato pa ning sa ato pang inato nga pagkasulti. Lord, kung mahimo, ayaw idayon kining sunod nga kabanata. Lord, kung mahimo, ayaw idayon. Lord, if possible, please do not pursue the next episode in my life. Lord, if possible, do not proceed to the next chapter of my life. Kaya nahibaw sa Kristo sa sunod nga chapter. Muna ingon sa, kung mahimo, di ayaw lang idayon. Pero iyang gisumpayan ang balaang kasulatan, maingon siya, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kundili ang imo. So second, the full course of his obedience is finished. Ikatulo, ang dugay ng panagsangka, ang dugay ng gira between good and evil, nga nagsukad pa sa taraman sa Eden, gitapos na diha sa krus. Og nidaog ang katarong. Kolosas 2:15 nag-ingon, og pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Og kini gidasunan unsa ka powerful ang cross sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ubang tinuuhan, ako lang saktan gamay apologetics. Moingon sila na unsa man ang doktrina sa simbahang Katoliko nga tawa may klaro. Imagine, ang sundang magigamit pagpatay, pagdungga, pagtigba sa imong amahan, ngano nga kanang sundang nga mo'y nakamatay, imo man gitagag bili. Ang cross kaniadto equivalent kana sa kinikaron nga silya elektrika. Equivalent kana sa lethal injection. Unya kanang maong instrumento nga mo'y gigamit pagpatay sa imong amahan nganong inyo man hinuong gitagaag bili. Gikwintas pa. Muni ang mga basic na pangutana. Bugal-bugal mana, binuang mana. Mga kaigsunan, that is true. Ang pangutana, does it make sense? The answer is yes. That is in the human sense. Sa tawhanon, mga higalang pagsabot. But in theological sense, it is very incorrect. It is wrong because Christ Himself proclaimed nga pinaagi sa krus, iyang gibuntog ang gahom sa yawa. Yes, binuang ang krus sa mga wa makasabot. Apan sa mga nakasabot, kini mao ang gahom sa Dios. Doon na ba'y mabasa sa Biblia? Doon na. 1 Corinthians chapter 1, verse 18. For the doctrine of the cross of Christ for them that perish is foolishness. But unto us who are saved, it is the power of God. Sabi na saya pa, kay ang doktrina sa cross ni Kristo, binuang kini, alang sa mga nangawala. Apan alang kanato nga naluwas, gahom kini sa Dios. Inana ka powerful ang cross nga din didto. Gi-announce ni Kristo ang victory. Gi-anunsyo sa atong Ginoong Hesukristo ang kadaugan, consumatum est. Ikaupat, the complete work of His atonement is finished. Ang kompleto niyang misyon paglukat kanato gikan sa sala natapos na. Kaya ang sala mo'y nakapalayo kanato sa Dios. Ang sala mo'y nakaputol sa atong relasyon sa Dios. Apan kini gipauli na, gipasig-uli kita pinaagi sa kamatayon ni Jesus diha sa krus. Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O kini gibayran pinaagi sa kamatayon ni Jesus diha sa krus. Gilukat na ta. Ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo mo'y gibayad sa atong mga sala. Ingon ana kabililhon ang tao sa mga mata sa Dios. Wa tabayri sa dugo sa baka, wa tabayri sa dugo sa turo, wa tabayri sa dugo sa kanding, kundi ang gibayad ug ang gilukat nato gikan sa sala mo ang dugo mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung lisod sabton ang Biblia,
kung buringan ta nga basahon ang Biblia, nan atong ipaagi og kanta. Dili man kay kumaigtingog, pero naa dihay lyrics. Nindot ang kanta nga naguluhan, Lord, I lift your name on high. Sa chorus niya na mingon, you came from heaven to earth to show the way, di ba? From the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. Consumatum est. It is finished. It is accomplished. Natapos na, natuma na. Kini mo sa katingog, ngaming lanog sa kahitasan sa langit. Kay kini announcement man. Tingog nga milanog sa kahitasan sa langit, apan kini nga tingog may nakapakurog sa inferno. Kini ikaunom nga pulong, may nakabugto sa gigamit nga mga kadinang gapos o may nakabungkag sa mga silda sa bilangguan aron ang taong makasasala mahimo ng gawasnon gikan sa pagkaulipon sa sala. Kay gilukat na, gibayra na sa dugo ni Kristo diha sa krus. Matod pa sa mga biblical scholars, these are the greatest and the most momentous words that were ever spoken on the earth since the creation of the world. It is an announcement of victory. Consumatum est. It is finished. It is accomplished. Natapos na, natuma na. Ang pangutana, kita kaha, mga kaigsunan. Kumusta man ang atong misyon? Ikaw, nga naminaw na ko karon, o ako, o kitang tanan, kumusta naman ka ang misyon nga gisangon kanato? Isip mga anak, isip mga kabatanunan, kay karon ra ba Year of the Youth, kumusta man ang misyon? Natuman ba ang simpleng misyon sa mga anak nga napatik sa Efeso 6:1-3 nga nag-ingon, mga anak, tahuran ninyo ang inyong mga ginikanan? Mga anak, sundan ninyo ang inyong amahan o ginahan? Kumusta naman na ang simple nga misyon? Pila ka mga anak ang wa mo tahod sa ilang ginikanan? Pila ka mga anak ang nakapasakit sa ilang ginikanan? Pila ka mga anak ang hambugiro, hambugira, labi na nakakuha ng profesyon, nga gisika-sikaan na lang hinuon ang ilang ginikanan? Pila ka mga anak ang nagpabugat sa ilang ginikanan o naghatag o problema tungod sa pagkalulong sa drogas? Pila ka mga anak o pila ka mga ginikanan ang giyayungan padong sa sementeryo tungod kay gisakitan o nagproblema sa ilang mga anak? Nanalang sa mga ginikanan, kumusta man saba ang inyong mga misyon? Efeso 6:4, simple gihapon nga nag-ingon, mga ginikanan, ayaw ninyo pasuka ang inyong mga anak. Amumaha sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. Pila ka mga ginikanan ang gipasagdan lang ang ilang mga anak? Pila ka mga ginikanan ang niunay pagbaligya sa ilang mga anak, pinagis pagpahubo at ubangan sa internet kay aron ipangwarta? Mga asawa, mga bana, kumusta ka ang inyong misyon? Wa ba ka mulikoy ang misyon? Mga official sa simbahan, mga official sa gobyerno, kumusta man ang imong pag-deliver sa imong gipanumpaan nga responsibilidad? Dili ba leadership is for service and not for power? Wa ba nimo abusuhi ang imong gahom inay gamiton sa pagpanerbisyo? Taas-taas palamuntan ni akong ibat-bat mga kaigsunan, pero piti hagip utaman sa tong oras. Mauna nga mulahos moditso na lang ko. Kaya ba nato nga tumanon ang atong misyon? Ang tubag maglisod ta kung mag-inusara ta. Matupas kong amigo nga exorcist priest. Kitang tao, lisod gyud ta kay mapildi gyud ta sa yawa. Kay mas gamhanan man ang yawa sa tao. Mauna, nga kinahanglan gyud tang dunay sandigan nga mas gamhanan nga mao ang Dios. Kay kung mag-inusara ta, malkansi ta. Pero kumusta ka? Inay mo paduol ta sa Ginoo, wa ba ka ta nagpalayo na Hinuon niya?
Wa ba ka ta mahubog sa gahom, wa ba ka ta mahubog sa kwarta, ug ang uban gani kanato nga nagluling hayaw karon ug nakalimot na nga Biyernes Santo karon. Kay doon na may usa ka Biyernes Santo na itabo, pipila ka mga katuigan ng nalabay didto sa usa ka isla. Pagpangutanas pare, nahibaw mo kinsay namatay karon? Nitubag ang mga tao, si Rikuyan. Biyernes Santo na ito pagkamatay. Kuno, naunsa. So dalayo na ta. No nalimo ta. Bisan pagani og maningkamot patag paduol sa Dios. O maghimo tag mga butang matarong apan dili ta perpekto. Maligas gyapon ta. Giingon nga we can find 1,000 flaws in our best works. Muna nga mugahin kita panahon sa pagpamalandong ug ang atong iampo nga Lord, ayaw ko pasagdi nga ako'y muhawid sa imong mga kamot. Kay delikado nga inig-abot sa unos, inig-abot sa bagyo sa kinabuhi, mga pagsulay sa kinabuhi, delikado nga makabuhi ko. Ayaw ko pasagdi nga ako'y muhawid sa imong kamot, Lord. Ako kang hangion nga ikaw may muhawid, ikaw may mugunit sa akong kamot. Ginoo palihog kupti ko. Lord, ayaw ko pasagdi nga maglakaw ko nining dangog nga kalibutan nga ako ra may kinusara. Nining kalibutan nga labihan kadaghan sa mga tentasyon kay basin dili nako kaya ang pagresist og madayunan nga masaag yun hinuon ko. Giyahi ko. Kay kung wa may mahimo, wa ko'y mahimo. Munang maingon ta, shepherd of my soul, I give you full control so that wherever you may lead, I will follow. Dili nako kaya ang misyon nga maginusara. Dili na to kaya. Busa, ayaw mi pasagdi. Tabangi mi, giyahi mi, nga ma-deliver na mo ang among misyon ng kalibutan na. Aron inig-abot sa panahon nato, nga ato na sa panahon, nga sulutan na tagbarong, sulutan na tagsilina, nga di na kita'y mupili. Lipstickan na ta, nga di na kita'y mabuot sa color sa lipstick. Make-upan na ta, nga di na ta makasugyot nga kanang kulura i-make up. Ug masud na ta padung sa kahon, alang sa kapahulayang dayon. Takos sabta nga moingon, consumatum est. Mission accomplished. Natapos na, natuman na. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikapitong pulong, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Mabasa sa sulat ni San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 46. Pagabat-baton sa nailang presidente sa Cebu Breakfast Club, Attorney George Bragat. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Duha na kalibo ug napulog walok kataas nga kutay sa katuigan ang milabay humaniadtong unang Biyernes Santo diin ang mataglakang ni Jesus padulong sa Kalbaryo nasaksihan sa makasasalang katawhan nga mo'y iyang ipakamatyan. Hataas, kutas o mapintas ang gidugayon sa pagbitayan ni Jesus diha siyang balabag sa pagantos o kasakitan. Nagpanahit ang kainit sa naglagiti nga adlaw sa utong tutok diin gikan ni atong bukid sa Kalbaryo walay gamay ng landong nga mipakita. Kaganina,
Ranatong gipunting ang mga mata sa atong kasing-kasing, diha niya ng kasakitan nga karon nahimo ng kahoy sa bag-ong paglaom o kaluwasan. Kaganina panatong napamalandong ang 7 kakatapusang mga pulong ni Jesus na mao ang iyang last will and testament sa gugma o pasaylo sa pagpanubos. O kaganina pa natong ihinuktukan ang matuod nga kahulugan niadtong katapusang mga pulong nga nagigikan diha nianang pulpito sa krus. Diha sa pagtuaw ni Jesus, Pater, ignosci eles non enem seon confession. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Amahan, pasaylua sila, kaya sila masayod sa ilang gibuhat. Iyang gihulagway ang usa ka pagtulunan sa gugma o pasaylo. Ginamit ang yanok ang katarungan na sila wala masayod sa ilang gibuhat. Inagni sa matinudanon, mabasulon o manusulong hangyo o pangaliya sa mabangis o sa bahis nga tulisan na si Dimas. Diha, dahil ang gihatag ni Jesus ang tubag sa hangyo sa tulisan o gipatulis niya kang Dimas ang kalipay ng langit nun diha sa katapusang gutling sa iyang kinabuhi dinay sa yuta. Odie mecum eris in paradiso, karong adlawa muuban ka kanako sa paraiso. This day thou shalt be with me in paradise. Pinukmod sa iyang walay pagkutat, walay pag-utlan na gugma sa tinubos na katawhan, milibkas ikan sa malatyong mga ngabi ni Jesus ang mga pulong sa pagbilin kanatong iyang tinubos ngadto sa iyang hinigugmang inahan diha sa pag-ingon, Mulier etse filius tuos, etse mater tua. Babae, anaa ang imong anak, anaa ang imong inahan. Sa tuyo nga tulan kita niya, unsa day kapait ang usa ka linalang nga biyaan sa iyang magbubuhat. Si Jesus mipasupot ni ng mga pulong, Eli, Eli, lama sabachthani? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? My God, why hast thou forsaken me? Iya kini resulte aron kita makahatag sa atong kaugalingon sa pagtugkad unsa di ay kapait sa usa ka linalang nga biyaan sa iyang magbubuhat. Ug sa dihang gilamoy na si Jesus sa babangis nga kauhaw, mitiniis ang usa ka makusog nga siyagit, sityo, I thirst, giuhaw ako. Aron pagtudlo kanato sa pagpakita kaninay sa matuod nga tuburan sa tubig sa grasya nga mao ang Diyos. Tungod kay ang kauhaw ni Jesus dili tubig ang iyang gihawan, kundi gugma sa atong pagbalik ngadto sa sabakan sa Dios nga nagdinaab sa tunang gugma alang kanato. Ug sa ikaw nini higayon, nabati sa buhok palibot sa Kalbaryo ang usa ka makusog ug lanog nga tingog, consumatum est. It is finished. Natapos na, natunga na. O sa kasinggit sa katumanan, sa tahas o sa kasinggit, sa pagkahimpit sa kabubuton samahan,
usa ka singgit sa kadaugan sa pagpanubos ug usa ka awhag nga tapuso na nato ang atong pagkamasalaypon tungod kay ang katapusang paginhawan ni Jesus. Timaan sa iyang gugmang walay sukod ug ang iyang katapusang pagpamulok mo'y silyo sa walay pagkapapas sa iyang pagpanubos. Ug sa dili palang gayud dugay sa usa ka tingog nga dili sagad mulugwa gikan sa usa ka naghimutas na sa kamatayon, mipalanog si Jesus sa usa ka tataw, lanog ug kusog nga tingog sa ang iyang katapusang mga pulong, ikapitong katapusang mga pulong. Pater, in manos tuas, commendo spiritu meum. Father, into thy hands I commend my spirit. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Mga kaigsuunan ko diha sa pagpanubos ni Kristo. Nga naman tuod mo si Jesus, nga gahuman unta siya sa kinabuhi o batok sa kamatayon. Nipalugwa man gikan siyang naghimutas ng mga ngabol sa mga pulong. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Dili ba kini Diyos ng tanaga sa nagagikan niya ng balabag sa kasakitan? Dili ba usab kini usa ka dakong hagit sa atong pagpamalandong nini karong atong panahon nga gitawag nato kabag-uhan? Kay lagi bag-o naman kaha ang tanan, lakip na ang lagda sa moralidad sa kinabuhing pribado o publiko. Ug tungod kay pagpamalandong ng kinang atong limo karon, ato kunong tubagon kining mga pangutana pinaagi sa pag-aminaw sa lain-laing dapit sa kinabuhing Pilipinon. Sugda nato paglili ang hulagway sa atong nasod na Pilipinas. Larino kay tang tuaw, Jesus, you are my master. Jesus, ikaw ang akong agalon. Apan matag-adlaw, daw atong hinansang pag-usab si Jesus sa krus. Tungod kay samtang ang kakabus, kawadon o kagutom, mikuyanap na sa tibok nasod, o ang paglapas sa tawhanong katunod nag-asod, daghan sa atong mga punuan sa nasod, o mga politiko nga dagko katungdanan sa gobyerno, nag-atiman lamang sa ilang kaugalingon o sa ilang pamilya. Hinikalimtan ang kaayuhan o tios-bawan sa katawhan nga ilang gipanumpaan na silbihan. Pagkahinding baraboy, kung dool na ang piniliay, sama karon nga dool na ang piniliay sa balangay. Pagkamangihatagon raba sa mga kabus, karon nga tuyo mo ang pagkuha o daghang mga butos. O daw libgos nga kalit lang manurot, taliwala sa katawhang palitunon sa panahon sa eleksyon. Pagkadako o kalainan, sa liderato ni Jesus, kaniadto o sa liderato sa kadaghanan sa atong mga modernong politiko. Kay samtang si Jesus na nambal sa mga masakiton, nagwali sa mayong balita sa Diyos, nagpakaon sa gigutom, nag-alima sa mga kabus, o nagsangyaw sa gugma o pasaylo. Daghan karon sa atong mga punuan, walaing ibuhat, kundi pangawat o pangurakot, overpricing o kickback, paggarbo, palabi-labi, panimalus o pagukod sa mga kaatbang nila sa politika, o taliwala sa nasudnong kalisod, ang National Economic Recovery na himo naman hinuong National Robbery, kaanlaot sa mga kabus atong nasod. Ug atong kunong hinuktukan kini mga hulagway sa atong nasod. Only 1
178 families control our political and economic system. Around 75% of the members of Congress and around 80% of our governors and mayors belong to political dynasties. We no longer have democracy at work because what we have is family-cracy, a system where few families control our political system, our government, and the economy of our country. Most of our so-called Christian leaders are most unchristian because they do not see God in their fellow Filipinos, and they have forgotten what God has said. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Ang atong mga hiwi nga punuan sa nasod, wala magpakabana sa nagpamaak nga kagutom sa daghan atong mga kaigsuunan nga one day why eat ug naa matulog sa sidewalks kay ang mga walay-balay nga kapuyan. Unya ra ba hinuon adunay karon mga lakang sa pag-usab sa atong konstitusyon kung batakang balaod. Dili ka maayo nga imbes constitutional change and amendment, unaho nato ang change in our individual lives and national renewal. Unya usab, iuskan karon ang divorce law o same-sex marriage. Wala na balang yung laing na una-unaan ang atong mga magbabalaod. Masulbad ba ang kakabus o kagutom sa constitutional change? Masulbad ba ang graft and corruption, extrajudicial killings, and immoralities and criminalities sweeping the land? Malibang tangan to sa atong Filipino society nga usahay tawgo nato o katilimbang maot. Kusog kay tang muingon, Lord, you are the way and the light. Ginoo, ikaw ang dalan o danag. Apan wala man lagi nato sunda ang dalan nga gilatid kanato ni Jesus. Kanunay naman Ginoo natong gibugtaw ang mga kalipang lawas nun. Kumikan sa atong kahakog o kaulag sa unod nga igalaw ngadto sa mga bitin sa kahilayan. Kanunay kitang nabutaan sa silaw sa bulawan, bahandi, dungog o gaom, o kanunay natong ipabarugan ang usa ka dakong bumbong, inay unta maghimog taytayan between the poor and the rich in our society. Unya, ang atong mga kaigsuunan na nagsige o pahitak sa dugas, nagkalat ang sugal nga illegal, nag-uminto ang kabuang o abuso sa pila ka mga pulis nga tinugyanan sa balaod o nagpabadlong usab ang ubang kaparian sa atong simbahan. Unya pagod, napay mga lalaki na magkiglibin o makiminyo sa laing lalaki, sama nga na mga babae na magpakasal sa isig ka babae. Kaya nakalimot na sa Biblia ang gitakda mao na God created Adam and Eve. Wala mag-ingon Adam and Steve. Unya, kulaw kay glipakan daan ng sitwasyon na. Unya, mahugatan mutuaw, Lord, you are my life. Ginoo, ikaw ang akong kinabuhi. Apan ngano man lagi, na may mga abortionist na tungod sa kasilaw sa salapi, wala magmithi sa kasagrado, dignidad o kabilulon sa kinabuhi. Kaya naa sa taguangkan sa inahan, ilugso tuhod apan dili pakatawon kay ilang ang laglagon. Umano man lagi, nadaghan ng kaayong mga human trafficker, rape, murder,
child rape, murder, salvaging, vigilante killings, patay sa mga journalist o mga militante, samtang labihang mahala na sa panaliton sa merkado, labihang barato. Mga kaigsuunan ko nga tinubos sa lawas ug dugo ni Kristo. Hapit na gayod mahulog ang tabil sa bantawan sa Kalbaryo diha sa balabag ni Jesus aron matapos na ang 3,000 dula sa Diyos ng pagpanubos sa makasasalang katawan. Apan sa dili paniana ato usang tubagon kining mga nagbagang mga pangutana pinaagi sa mga nagbagang mga tubag. Ngano man nga naingon man niini karon ang atong nasod nga Pilipinon, ang atong katilingban nga Pilipinon, ug ang atong banay nga Pilipinon. Usbo nato pagsubay o pagpaminaw pinaagi sa mga dalunggan sa atong mga kasing-kasing, kalag ug diwa ang 7 kakatapusang mga pulong sa krus ni Jesus. Natugkad na ba nato ang misteryo sa gugma, kaluoy ug pasaylong Dios nun? Gibugtaw na ba nato ang atong kaugalingong mga paraiso sama sa gisaad ni Jesus sa mahilulsulon nga tulisan nga si Dimas? Gidawat na ba nato sa ingpit si Mama Mary nga inahan sa tanang katawan, sa tanang katuigan, sa tibuok kalibutan hangtod sa kahangturan? Nasabta na ba nato unsa di ay kabait ang usa ka linalang nga biyaan sa iyang Dios? Nasabta na ba usab nato unsa di ay kabait ang usa ka Dios nga biyaan sa iyang linalang? Takos na ba kita nga mosyagit sa atong mga consumatum est sa tataw, lanog, tibuok ug kusog nga tingog, mibuak sa lubngananong kahilom sa Kalbaryo ang 7 katapusang mga pulong ni Jesus. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Unya, diha dayon, dagit sa mga itom nga pako sa kamatayon ang atong manunubos. Og sa tungod kay ang mga suliran sa nasod ug sa atong katilingbang Kristohanon, ani aman gihapon ug nagkagrabe naman hinoon, tuguti Dios nga manunubos nga among usbon sa tumang kamatinudanon ang among mga pangaliya sa niagi namong pamalandong. Ayaw una pagbiya ka namo Ginoo ug manunubos nga Hesus, paminawa usa kining mosunod na mo mga pagampo. Banguna usa ang nasiak, nabuak ug nabungkag nga nasod nga Pilipinon. Hugasi una sa dugo sa imong pagpanubos ang kagamhanan sa Pilipinas nga karon nahimo ng pugaran ug paraiso sa mga kawatan, mga tulisan o mga plunderers sa kaban sa atong nasod. Hatagi una ang mga nasod nun o lugay nun nga mga punuan sa nasod sa kaalam o kasing-kasing sa pagpangulo o pag-alagad sa timos sa atong katawhan. Lamdagi una ang katilingban sa Dios aron ilang makita o matugkad ang kalainan sa mga butang kalibutanon o sa mga butang kalagnon o dumalayon. Hugpunga una ang among mga banayng Pilipinon nga nabuwak, nagkagidlay o nagkaguhay-guhay. Itanong mo sa among mga kalagong diwa ang Diyos ng grasya sa pagpasan sa among kaugalingong mga krus sa kasakitan. Tungod kay kung walay Biyernes Santo sa among kinabuhi, wala usay Domingo sa pagkabanhaw alang kanamo. Pabaruga una dinhe sa among nasod ang usa ka lig-on ug malungtaron nga bantayog sa panaghiusa sa tanang Pilipino, Kristiyanos man o Muslim, Tagalog man o Bisaya, adunahan man o kabus,
gamhanan man o sakop sa marginalized sectors o NPA man o MILF o MNLF o panalangin kami nga unta makabot na mo ang tinuod nga paghinuluay kung reconciliation aron makabot na to sa hingpit ang matuod nga kamatuuran nga kami managsuon ubos sa pagpangga sa usa ka mapasayloon mahigugmaon o magluluyon nga magbubuhat o labaw sa tanan tuguti nga kami malipayong makalabang gikan sa kangit-ngit sa imong pagpasakit o pagpakamatay sa krus padulo ngadto sa kahayag sa imaya sa imong pagkabanhaw o pagbuntog sa kamatayon o atol nining among pamalandong karon tuguti una kami sa pagdagan nga na sa tila niya ng imong balabag sa kasakitan aron gakso namo kini sa tumang paghinulsol sa among kasalanan aron muaga sa among mata ang timos gayud nga mga luha sa pagbasol o aron inay imong bakyahon kanang imong mga kamot nga nagdupa sa krus imo na inuon kaming panalanginan sa imong walay kinutubang gugma o pasaylo o human sa imong Diyos nung pasaylo o panalangin malaunon kami nga sama kanimo makatuaw kami sa katapusang gutlo sa among hinulamang kinabuhi sinalikway ang tanang pagduha-duha o winakli ang tanang pagpanuko amahan ko sa imong mga kamot itugyan ko ang akong kalab sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Nasayod ka ba kung asa ang imong padulngan dinhis kalibutan lumalabay ka lang naninguha ka bas kaluwasan sudunga ang imong mga buhat kalipay ba ang imong nahatag dinhis kalibutan lumalabay ka lang paninguha sa imong kaluwasan hoy tao nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsoon hoy tao nasayod ka ba sa imong padulngan hoy tao nasayod ka ba kung asa ang imong padulngan dinhis kalibutan lumalabay ka lang naninguha ka bas kaluwasan sudunga ang imong mga buhat kalipay ba ang imong nahatag dinhis kalibutan lumalabay ka lang paninguha sa imong kaluwasan hoy tao nalantaw mo ba
nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan?